Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palmay Drama. Ug Happy New Year sa inyong mga listeners. Katong bago pang naka-subscribe sa atong YouTube channel, Happy New Year. Ug pasensya kay mga listeners no. Taud-taud jud ta wala naka-upload kay na busy jud ta mga listeners. Kay daghan tang mga bisita mga listeners no, wala jud ta nakalugar o edit sa atong mga drama. Mao nga taud-taud jud ta wala naka-upload. Pero mamaway ta mga listeners. Kay kini atong drama karon 3 hours ni. Di mo magmahaya ni kay taas-taas ni. Di sa mo mabitin. O gusto na ko mga listeners. Gusto na ko Happy New Year sa inyo mga listeners. Sa dili pa nato sugdan atong drama mga listeners, no? Mag-istorya sa ta mga listeners, mag-vlog sa tao ginagmay, no? Balik-balik ng punta. Kini atong drama mga listeners, gituyo dun ako karon og taas-taas para makabawi ko sa taon po na kung wala naka-upload. O ako day i-shout out dia sa Misamis Oriental, no? Si Rumiboy. Shout out na ko si Rumiboy, no? Happy New Year dia Rumiboy. Dudoy pa parts, okay? Happy New Year, no? Ug magbasa po ta mga listeners sa atong shout out arita sa atong comment section. Atong basahon si Music Lover Mix. Happy New Year ninyo diha idol. Salamat kay taas-taas imong gi-upload ron. Lingaw kaayo mi amping dol. Salamat kanimo Music Lover Mix. Merry Christmas diha ug Happy New Year. Kang Marisa Hilua, bag-o ni nato nga komentor. Ang yang gi-comment kay Merry Christmas from Saudi Arabia. Merry Christmas taga Pinas. Sigira kumingaw minaw nimo idol samtang nagaluto ko. Oh. Salamat kanimo Marisa Hilua sa imong pagpaminaw, no? Happy New Year nimo dia Marisa Hilua. Amping dia, no? Amping dia kanunay sa Saudi Arabia. Salamat kayo sa imong pagsunod sa atong drama. Ug kang Oscar Abayadog, salamat kayo idol nga natuman jud ang 2 hours. Salamat pud kanimo Oscar Abayadog sa imong pirmi pagsunod sa atong mga drama. Ug Merry Christmas niya ug Happy New Year. Salamat kayo bro. Duha ni iyang commentary. Salamat na sad sa dali kayo nga uploadol. Salamat pud kaayo no kanimo Oscar Abayadog. Ug kang i-shout out po na ko si Benji Kasyong dia. Shout out po kanimo sa imong pirmi pagpaminaw Benji. Ug Happy New Year po dia. Ug ako i-shout out po si Lizaldi Lingkit dia sa Manolo, Lindaban, Bukidnon. May pagpaminaw dia nimo Lizaldi Lingkit sa atong mga drama. No? Salamat kanimo sa pagsunod sa atong mga drama ug paminaw Lizaldi Lingkit. Ug kang i-shout out po nako si Ruel L. Happy New Year diha. Salamat kanimo. Happy New Year. Salamat sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Happy New Year Ruel L. O pasensya kay mga listeners no, taod jud ta wala naka-upload sa atong mga drama kay natay mga bisita no. Atong mga bisita nangamot gikan sa Cebu, ako mga igsuon bakasyon diri, ako mga pagmangkon. Wala jud ta nakalugar og edit kay na busy lagi ta og pag-entertain sa atong mga bisita. Og dili nato dugayon mga listeners ato nang sugdan atong Palmay Drama Compilation Part 49. Ako si Abel, ginaingon,
Basta batanon pa, mutira gyud bisan kinsa. Buhonong lang kung masira na. Huning hitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Abel. Uy, nagigta palagi ka diha. Di ka mamasahiro. Di lang sa kura eh. Kay? Lain pamati ko sa akong lawas. Saan nga straight magugkog 24 hours sa gidrive ba na akong taxi. Aw, sa lawas yun napuntang sobrang pagpamuaw. Mao lagi, mao bito nga pahuway sa koron. Day kura. Ha? Malasa ni mo bay Beloy. Ha? Nga naman bay Crispin? Naaroy bagong kaplag. Gwapa? Guwapa, matanon. Oh, basig suga suga nga colored lang na siya kagwapa ha? Tilan, guwapa lagi. Natabli na ko gabi eh. Unsay natable? Natibor ba? Aw, natibon. Klaro. Klaro ha? Pero mahal lang. Unya, mayo mo drive. Ay, maayo kay bay, oy. Uy. Maayo kay mo patuyo ko steering wheel. Mo ba? Oh, Uy, mo ba bay Crispin? Nindot na drive man day bayhana day. Kinsay nindot driver? Ang bagong kaplag. Ay, di ko rin ikaw din ha. Kasi nag-istorya niyo mo cellphone, ha? Si Bay Crispin ay, kasi bagong gida nga taxi ba, nindot ko no, bago pa kayo. Gwapa. Burikat? Usa? Taxi oy, unsam ka kura ha. Yamats, naganagong mga taxi nga nagparking. Ha? nagawa ta sila sa bagong kaplag. Mo ba? Taxi driver day tirada ng bayan na rin. Bisag mo sa basta maka-afford sa presyo. Mahal gidi ng bayan na rin. Mahal kayo. Mahalon kay bago. Batanon, pag batanon pa manggod. Mo ba? Ganahan kong musuway niya. Fighting hours. Hala. Next! Next one! Chris. ay. Chris, ikaw na yung next. Mahal kayo eh. 5K, 5 hours. Bay Chris, 5K ko no. 5K? Ako? K, 5 hours. Oy, Bill. Basta 3K na, hindi mo 5K na. Ako yung 3K diri Bay Crispin. Ako lang pagamitan ng token ni mo aron maksuway sa sa bagong kaplag. O, tabi ako, uy! Sabi na kang waiting mo. Gadaliyot, gadali ka. Gadali. Kaya Bay Crispin, gadaling bayo. Ayat yung aming duha, Bay Bill. Ay, may pasabot, ha? Ayaw mo ko ito, okay. Niya siya na 3K. 5K na tanan. Uy, kunya! Ba't okay naman tao, ipatilaw na ako sa performance. Uy! Bay Abel, balik 3K pag iyaha. Ako, Oh, panang style, ah! Oh, uy, okay na kamis? Pilay room aircon din ni Brad. eh, 3.5, sir. Mahalagot. Hala no, tuga-tuga man magdana ko din ni, uy. Wa man dahil may kwarta. Oh. Balik ko sa Tay pa, kariot lang, miss, kariot lang. Bay Crispin, ako sa'y bayad sa kwarto ni motel, pero bayarin niya ko ha. Tunga, gihapon tagbayad. Bligyan to itong yan, tas taxi. Uy, sige. Pagkaro, di ba? Amaw maning ba na, ha? Kapoy ko na yung lawas. Unya, nag-drive og 24 oras. Akong tawgan, bi. Pagting ay, pero wa to bagas kanahang dako. Udyo to bagas kanahan ay off man. Animal gining banahan na. Kato yan kiingon na bagong kaplag. To taxi. Bahay gyud to. Sakto ka ko sa kundida. Kinsa may muuna ninyong duha? Ako. Ako. Gano, sila tsukang duha pulos mga hangul. Tagsa-tagsa, uy. Tungaro lang na ito pa sa una. Ako yun na lang. Let. Kisay ni bayad og 3K. Ako, 3K ako. Ikay una, dali na. Kini. Kisay nga ni mo. Abil ko, miss. Basta Abel, mga hangul gyud og unod. Amok, miss. Pagbubo na. Tripunti ka ron. Ka. Pagbubo O lagi, magubo na ko niya. Di man ang naong ni mo. Ikaw, kisay nga Oh. ni mo. Billy House. Ay, Billy House. Chris. Ha? Chris. Diyan lang ka ha. Ikay sunod humana mo ni Abel. Uy, laina ng Dunay Audience, Miss Scarlett. Uy, Muna akong ganahan nga doon ay mo tanaw sa live performance. laina. Ganahan kay ko ano sa day. Mag-jackling lang sa... Sabi niya ba, gawas nito ba? Gawas nito ba, Chris? Tanaw, tayo malubot-but. Sabi niya, Miss Scarlett, lain na sa ng Dunay magtanaw. Nga Kung di magkuhan ka tayo. ganahan, o sige, si Chris talay una. Ay, dili mo, sige Ali, lang. Chris, Billy Ay, House. di, bahala, Dunay Audience, bahala lang Dunay Audience. Kita na Sige, ako, upo na diya, upo na.
Wow! Oh, bay, nalawas ba yung body language, bay? Ay, kalamit. Diya panakla ka, di ka mahugutakla lagi. Karon ba ka nakikita og lawas sa babae? Ikaw ba? Uga. Wow, kaganawan ako. Ay, Abel, may asawa naman ka. Mora ni pormahaw eh. Lawas ako asawa, miss, oy. Bitay na tong bilbil, o huwag nung doon ang bukid ito. Nako na. Oh, mao din ganahan kag mugamit ako. Miss, di na ta magdaga-istorya. Ay, nagtagsamo. Oh, okay. Kalami. Ipot yan po. Apag na ka na. Ilong niya, Vegas. Ilong ba? Tricky nga ako, tricky, ha? Ay, Tricky ko nga ako. Laki na akong performance sa 3K. Lain ko ang performance sa 2K. May Chris, manhika pa ka. Alam mo na, may Chris. Ayaw. Agay. Di na lubuti mo gigulitan. Lain na na. Galit. Oo, samok is may Chris. Sige. Samok. Panguot. Ay, si Panguot. Lami as tricky, oy. Lami kay mo drive Scarlett sa 3,000 lang, oy. Trabaho ng kaslobotin mo. Turay! Tapuya ni mo, oy. Pero lami ka na, Unsa kaya tayo resulta sa itong mga wansawan. Ah! Ay, Watay kita. Di ba yan na itong Scarlett? Bida. mo, ano? Paita. Saon niya na to. Okay. Saan mo? Bala na, baka kanan ko to skura. Ako saan? Unsaan mo na ako? Makakalan saan ako? Kitulis ka? Kinay, oy. Nasakyan kong tulo ka tulisan, day. Syaro naman sad ka, uy. Wadyo ka gabantay nga tulisan tong nakasakay nimo. Kabantay ka ko nga. Ang mga porma to, dato kay porma, dato kay tanawon. Dagang gisulob nga lahas. Unya, mga gwapo-gwapo. May babae di ay? Oo, perting gupaha, perting lamia. Maayo kayo mo drive. Buang. Aro biya nimo, Bill. Wag tulisa, uy. Basta magpanakla na gani kami gamit kag babay. Ang sinaod. Ay, agay. Ngano man eh. Ngano ni. Maglisod mo kong pangihi. Agay, apdos magid. Sakit ay pangihi, uy. Ngano man eh. Gumera sa damong gawas nga ihi. Ngano ko. Adto kong buti kami. Pwede kong tambal. Kasi na-UTI ko. Unsa? Sakitan ka mangihi. Oh, bay Chris, ay, sakit ay. Apdos magid. Pardiyas tagibati, bay. Oh! Nasila ta! Ako ka? Nasira ko siguro lumot. Sorry, Day. Kural, sorry. Sorry sa mong mata. Sakit ka, Day. Sulta na. Resulta na sa inyong kahangol ni Chris ug Boreng. Sira na mo. Ang gusto, Day. Sakit kayo panghihinay. Hindi ko kagwantas ka sakit, Day. Sige. Nagkamog mo rin. Hindi tagad ang doktor, oy. Pagputol ng imo. Dili lalim ang kasakit kung masira. Taggami ko'y. Di na kumugamit kung muring kay butete siyang makahilo. Medyo naipit yung kuba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ventor, ginengon, kung nailugay mong uyab. Kung naabot man siya sa akong kinabuhi, sa nimo ang tanan. Kay kung imo pa siyang giampingan, di siya mo balhin sa uban. Ninahitabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimong mahikalimtan. So, buot mo ipasabot nga mo surrender lang kasi mo tinguhang Clarissa. Opay, dito ko sa ila gabi pa, namisita ko. Kung mo lang gihapon, iyang gibalibara ng kong gugma. Mao nga surrender na lang ko eh. Samot lang sakit sa kong dughan kung magsigi ko pamugos niya. O gitsay gusto na ako. Anak? Naaraw mo dahil anak. Ay. Umitay lang babae ngayon pa uyan. Bani kayo di ba lang ka na sa Clarissa tong nagsaya din sa kalibutan. Doon na lang ko sa bahay nila ni Bay Jason. Tinuod ba kang gisulting Clarissa? Nga uyab na sila?
Kinido ba si Bay Jason? Malaki raw kay ning dako. Basin og iyalang binuangan si Clarissa. Doon na lagi ko sa ila. Nasulti ni Clarissa ni mo nga mamisita ko niya. Yan ang pagkaugmas kami. O Bay Jason, o mao nga wa na lang gig ko niya. Mao nang wa na ko niya sugtabay. Kay ikaw man niyang gigugma. Oh, karon nga uyab na mi. Di lang gisa magmahin ako. Bukong guwisera karon si mga tagklaruhang virgin pa to ay. Gungot ginir nga agi. Bay Bintor. Na. Bay Jason. Bay, hangyo lang ako, bay. Pangasawa lang na siya, bay. Ay lang sa ipareha sa ubang babae nga imong sa puwero, bay, humani mo makuha. Bay, dili pa ko magkasaad niya na, bay. Ha? Di ko kasaad na. Para ba ko matagbaw sa akong pagkaulitaw, bay? Muna pag-ingnon nga. Paminaw lang ang dagan sa panahon. Oh, Bay Jason. Uy. Ako'y naluoy nga nagununa ni Clarissa na. Kay wa di siya kasiguruan nga tinud-on siya ni Jason. Kung may tabo man nga binuangan lang siya ni Jason, luoy kay siya. Luoy kay ang babae nga kung gimahal pag-ayo. Ilang ka. Ay nga. Hunahuna ka sa babae nga gusto mo. Ilang sa ka. Luoy lang na naon, bay. Igo lang isang paimuslan sa lalaki nga way gusto niya. Kay Paitan, mahimo Bay ana. Jason. Do, Victor, wa na kay mahimo ana. Garo malimtan mo siya, no? Ha? Pangitag laing babae nga imong panguyaban. Pangita, Victor! Uy! O, day. Tagbaw naman tagsuros mo. Busa, ato na sa tasa mabugnaw ang dapit. Mabugnaw ang lawak. Jason, mahadlo ko. Virgin pa paya ko. Basik sakit ba? Mao ginaday basta primero pa. Aron madugay na day, wala yung sakit. Lahoy na. Anak na lang lagi ko hilapti kung makasal na ta, please. Mga kung gusto day nga, una-unahon tani pag tagay ang kalipay day. Busa, ay ko balibari. Karong dili ko may ubos nin. Nagkasabot. Jason. Kagilok. Kagilok si Mantika, Jason. Pakasal yan daw. Unya na pag-iskotin ang kasalukod. Alibi. Bila. Ato niya bila. Karon. Ato ikuan day ha. Anday utong. Kay ako ning ihandos day ha. Atong ihandos day ha. Balay day ha. Utong day. Ingon sakit, di man lagi. Sakit ba day? Sakit. Wa, oy sakit. Wagi sakit. Uy! Tagpawan ako eh. Nabirahan kita ka day. Kaduhag yun. Duhagin ka raon. Nanghambog sa kaskaduhan, no? Pero pakasli ko, ha? Kano sa ka mamahin ako, ha? Jason. Salamat, Emilia. Isugot ako nimo. Kaya tungod kay dugay na kay kung kagusto ni mo, Ventor. Salamat ha, namisitag nang uyab yun ka na ako. Uyab na kita. Ay, Ventor, nahiba ko mong kung awa kay gugman ako. Nanguyab lang ka na ako aron malimtan ni mong babae nga mo itinuod o. Mo itinuod ni mong gimahal o higugma. Si Clarissa. sorry kayo, Millie, ha? Apan, Buhaton ako ang tanan. Aron malimtan ni mo siya, Ventor. Ug makatang ka sa paghigugman ako. Buhaton ako ang tanan. Pagkit ka ni Mada. Sa may gusto ni mga premyo, ha? sa ba? Kini ay, ukobs nga pil. Ventor, Nay Millie, salamat gid ka sa imong kabutan, ha? Salamat kay Imong gialim ang samad sa akong kasing-kasing.
Kana tungod kay mahal ko kayo ikaw, Ventor. Ang mga onsa tano. Dinilang ka ha. Aron ang dano na kong lamisa sa atong pagkaon. Oh, sige. Di sakan. Okay. Ay, buutan kay Smiley. Papanbisan di pa mong ko sa iyong tubangan ng buutan. Si Clarissa, siya pagyapon ang niya sa akong kasigkasi. Siya pagyapon akong gimahal o gigugma. Huwag kay kaluoy. Imo kong buwagan kaya kita ka naglain. Mao ba? Paluan ako dahil, Clarissa. Ano gun ba yung imong kabuutan? Ug ako ang nikap-virgin nimo. O, kuwang pagin ko sa gugma nimo dahil. Hindi kay kuwang lang. Wagi ko'y gugma nimo. Jason. Sorry ha. Bisan usaon, wagi ko'y gusto nimo. Sige, hilak lang niya. Wagi ko bati ang kaluin nimo. Sorry lang yung kaya. Buwag na ta. Buwag na ta. Sa? Uman ko masayod nga gibuogan si Clarissa ni Jason. Gipati kog tumang kaluoy niya. Ano yung pag-iignon, Vitor? Tod ka ron, Clarissa, agyapi mo gigugma. Opa. Pero ay mo na sa kalimutan. May uyab na taon si Billy. Taon butang si Billy ni. Mas pag-ayo ni mo na. O buutan si Mili, papan, ang karon. Wag yun ko makaton sa pagigugma niya. Wag yun pa. Vitor! Clarissa, igo na siyang paghilak. Gusto na. Kung ikaw pa lang akong gisugot, dili ko ko mo hilakon kay mahal man ko nimo. Pansultihan ta ka Clarissa. Ang tod karon. Wag yun ako ilagti si Mili. Kaya di ko ganahan nga makikhilawa sa bahay nga wak ko'y gusto. Saan, uyab pa na ko siya. Victor, iko pa ako pagbalik bilo ika. Panguyapi ko kay sugtod tagit ka. Clarissa ang tinuod. Ikaw paghihapon akong gimahal o gigugma. Ikaw paghihapon. Clarissa. Uyab na ta. Uyab na ta, Victor. Clarissa. Love ka, Nasa ko kita sa balag sakit. Sorry. Lasan mo. Kinandula ko. Sige. Ano, tika. Patusay. Sakit na niya. Muli-muli malaki na imo. Patusay. Matod pa ni Clarissa, ako ang naka-virgin niya. Nagkadugo mo sa pag-ayo. Ug si Mili, siya masayod nga uyab na Miss Clarissa, ug may naitabo na namo, mihilak in tao sa mga. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Terso, ginaingon, tahod ug gimahal ako akong amahan. Apan sa wa lang dama, siya nasuko ug nasilag nako. Morning nito sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba, Papa Badong? May nailayla kang usa ka byuda dito sa merkado. Ug nakauna-una ka nga mamisita kaniya? Bonak. Oh, ngiga. Lami sa bayhan. Lami, Bisan, papariha siya na ako nga. Kuana, idaran ba? Lami pa magyapong hugot pa magkayapog angay na. Mao ba? O, una-unahon kayo bayan na. Siya pa'y kusunada kayo nga nakikila-ila na ko. Maayo noon. Noon, gwapo man ka. Oo, ang liwat na sa kanako. Mao gyud. Ay na uy. Aron maminyo na kag-usab ba? Sige ra ba ko og kakita nimo nga magkinamot ra ka. Uy, unsa ka dong? Umuso sa di ka na ako dong. Wow, ay mataymingan na ako ay magkinamot ka. Mingan. Stoy. Hinaya ng tingog. Uy, dunggan ka lang tao ang naklakiya mo. Ay, katarang duha din ay. Oh. Sige pa. Kay makikita ko sa akong uyab karon. Mag-check-in meron. Iyay. Turdak. Basan meron. Nipilit lugmayin ni mo ng imong uyab dong. Okay, siyempre. Dako pa ko ng imo gud piso karaan. Mao gyud. Pag yun. Ato gunong kaliwat gud mga daggo. Sige pa, kay lami na kay pa. Tuskig na kay ako ah. Adaan pa ko. Sige. Mao gina, mutuskig man gina. Sige, alis ako ba? Yes,
niya na kita sa suki na itong motel. Beso niya. Mura siya nagpanikad na diha dong. Kalma lang, uy. Mao lagi ganiha pa ni nagpanikado eh. Lami na kayong Pliti na, tibubuwal uy. day. Lagi. Kalit, asam to kwarta na ko nila. Na? Taxi driver, di ara among plate yo. Keep the chains. Tara dong na. Tana, ilami na gikay day. Tana dayon day. Day, di gikupulaan mo day. Agay, anang imo. Palahi taron day. Unahon ako ning buko-buko nimo. Agay, uy, haga sa kinihinin na yan, uy. Tapos kaya agay. Sa ulo. Magyapon ni mausap ni ako, pirti magyapon ning dako. Kini pa. Mao mga Wilda, may naila-ila kang lalaki dito sa merkado ning atong lungsod o kursunada kaniya. Gaw, badong ko na yangan. Og ako na to siyang giingnan nga ni ako din sa atong sityo magpuyo. Nyaon sa man, idaran o batano? Idara na siya gaw, uy, pero tanaw na ko niya gaw, no? Hugot pa kay angay. Klaro kayo nga, mutuskig pang iyaha gaw. Porbida, di ka siguro. Kaya ako bitaw, hugot man takong angay, pero ako ati kuko naman. Wala bitaw gaw, no? Kaysa tanaw na ko ni mo gaw. Murag mugahi pa man ang imuha unta kay busok pa man kaglawas unya maskulado pero wala gaw luyat na din ng imo. Ayaw, gawin, luyatan kayo. Ay, lipat tukas manok or itik ba? Luyatan gid kayo. Nagdugan mi katao. Gaw, pero may na lang ning ilubong kay ninimaho ng patay. Basta ka po yan ang imo gaw. Ay, Pero gaw, tistingan ko lang yung sugot si Badong uy. ako magtistingan ni mo ako. Hindi ko uy. Tistingan mo ang luyat di ko ana uy. Pero kung kabadong, kung luyat na ganin ang iya ha. Ako nasad na siyang buwagan, mangita ko glain. Doon na nagkusbahay nilang Sonia nga akong uyab. Na arasad ang idaran nga babae. Na sa ilang tugkaran. Biya. Busok sa ding bayhana da. Bisag idaran na. Oh, Dong, uy, mamisita na sa ni Sonia, Dong. kitawag ko niya. Oo. Oo, nang. Mamisita ko niya. Oh, wala. Giwalis niya si Nina. Wa si Panti. Uy. Huh? Labi, bayhana. Ano sagot ko, Dong? Kadiyot lang. Iya kong gitawag. Akong doulon. Gitawag man ko nimo nang. Kuan ra ba ganina nang ba nawalis mo imong sinina ganina nang. Nakita ba na ako ang imong kuan. Ang imo ha ba kay wa man kay Panti. Abi mo, Dong. Mas lami pa baya ko kay ni Sonia. Ha? Kay maayo kay kumadas kama kay niya. Munsa? Ako ra ba yung usaron din hisbay? Anhi ako hangya ha. Aron patilawon ta kag ngawa pa ni mo matilawi sa imong uyab. Oh, unsa? Uy. Milagro god nga namisita karon sa imong uyab dong. Baya no? Di ba diretso raman mo og abot nito sa usa ka dapit dong? La ining pamistahan ko ron. Uy! Papadong. Unsa man? Kaya ano man di? May lain ka dahing uyab gawas atong Sonia? Dili mi uyab. Pero padtuon ko ron niya sa ila aron mag-ana mi. Unsa? Sige, arila ko pa. Uy, ayan bata. May lain na siyang uyab. Ay, kulba sa ning anak da. Palikiro sa ning kanahanda ko. Palikiro pa manin ako. Karon na. Higayon sa nin ako. Magkita na may ugma ni Hilda. Kini, kinalang mauyab ko na siya. Aron magbalik. Wala. Nagkubo man kong katanan sa imong sakot. O, Dong Terso,
Gusto kong tilaw ron upatan doon. Sa di pa ko makikita sa sama na kong lalaking idaran sad. Dali, iya. Uy, kung gigakos. Dali. Kan mo. Atitas ka. Mamigda. Dali tayon tari. Mao ni akong paborito. Pinahanggi ko, ani kita ko, Ni amo ko kasamo. Ila. Nangutanam ako kung asa dapit ang inyo. Ilado man day ka dining dapita, oy. Tay ba. Nganong ni amo ka? Kiminawang ko nimo. Ha? Gusto kong makignay mo og usab. Wa na ko mo day pakikita sa lalaki nga akong kursunada, oy. Ikaw ang akong higugma karon. Unsa? Ano niya kasamo? Hilda? Badong? Ikaw? Unsa ko'y magkaila mo? Siyang akong ikaduhang uyab. Papa Badong. Gapapa ka niya. Muna. Salbay sa ni mo dong. Si Salbais. Salbay kang pagkaanak. O dahil wa na magpakita na ko si Hilda. Imo mo din siyang gitukom. Lagot ko rin mo lang. Lagot ko. Uy. Tayo nagkakila na. Kung ilugan ni babae nga akong nagustuhan. Sama ka! Papa Badong. Medyo naipit yung kuba. Ay, pero tigil suko agi ni Papa na ako. Kaya ang babae nga idaran nga akong nauyab. Sa day ang babae nga iyang nakaila ug iyang nagustuhan. Ang todon, wa pagyud mo tagad na ako ang akong amahan. Wa na ko tinggis akong amahan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Luella, ginaingon, pagsulti sa tinuod mo'y makapagaan sa bukat ni mong gibati. O kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Love, Nga na love? ay nalaguhot sa dinner, okay? Nga naman love. May invitation ko, mga giants. Giants? Mga dagkong tao sa kumpanya good. Kuan, mo sila karon og nang-invite og dinner sa tanang mga department heads, ingon man sa HR ug sa mga bagong empleyado. Okay love, okay. Magkato na lang kong daan nga mag-inusara sa pagkaon kada panihapon. Ha? Nga naman, love. Kay kung ma-promote na ka, musamot mang kagkabisi, di ba? Love Luella. Ato na ko pa. Asa mo ka, Grace? Nagdali man ka. Late na magod ko pa. Magkig-meeting na mong among mga bosses sa kompanya. Mag-dinner me. Mo na imong isulob? Pag-iilis dito Kalain ba ng tanaw eh? Hapit naman ang luguan imong mayon bulkino. Pa, okay naman ko ni. Oy, di na okay Mura magkag-GRO na nang imong isulob karon. Sige, pag-ilis dito. Late na gani ko. Mag-ilis pagyut ko. Kininali ako isulob gud pa. Pagdag-jacket, nuusa ka ba? Samot ko kalit kung mabalik pa ko sa taas aron magkuhag jacket. Bye na pa. Love you. Uy. Ay, pastilan gini si Grace. Kada kang gwapo nga nanambong karan sa dinner. Sa loob niyo. Jacket? Nang yugpos man ka. Gitugnaw ka sa no? Ano sa man? Painayan akong aircon? Thank you, pero okay ko. Kaya rin akong gibugnawan sa aircon ng restaurant. Sure ka? By the way, ako si Richie Santillan. Ako sab si Grace. Grace Eusebio. Dinhi na lang ko, sir. Mag-taxi na lang ko paingon sa amo. Richie na lang, Grace. Iatuti ka sa inyo, aron makatultol sa kuha, okay? Nakainom ba ya ka, Rich? Dinhi na lang ko. No. If okay na nimo, dili una ta mamauli. Onsa? Manuroy sa ta. Nakuangan ko sa kong giinom da. Okay pa ka, Rich? Okay pa kay ko Mao nga, ubaniyon ako sa pag-inom, okay? Ikaw, good. Hello?
Hello, love. Love. Nainom ka? Murag hupok naman ka. Don't worry. Kaya rin ako, love. Nagdabay kag sakyanan, ha? Kung di na ni mo makaya, ayaw pagpauli. Nahadlo ko nga madisgrasya kasi mako. Ayaw lang lagi kabalaka, okay? Kung unsa gani, check-in na lag hotel aron magpalabay sa imong kahubog, ha? Okay ra nimo? Okay na. Kaysa madisgrasya hinuon kasi mako. Richie? Love? Oh, Hello? love. Kinsa tong tingog nga akong nabati? Usa sa mga giants sa among kumpanya, love. Kung di ko makauli tonight, nagpasabot nga ni check-in na lang ko, ha? Sige, bye na. Oh, sige. Bye. Ang tingog sa babae murag hupok sad. Dili ko angan nga magduda sa kumbana. Dako ko pagsalig ni Richie. Dili mahitabong mutshit siya sa among kaminyoon. Hinay lang, ha? Niyatas kwarto ning hotel. Ning hotel, de. Ipaimutan ko ni ikaw sa kama. Patuho kong kagyot nga nakupukit ko. Magkadaning imong kagwapo kasiksi. Unya, Kadiya, maghubo ko. nakaupo na siya siyang karsonis. Wow. Tupad ko kikta ni mo, beautiful and sexy ka. Papalicious kay siya. Love me. Please, mo kong gigapos. Please, Love me. kapag sa imong gininawa. Me. Nagyan pag-lipstick. Nagyan ko ganahan sa kababay. Moy mo first mo. Grace. Grace. Oh, Grace. Uy, saan ka sa'yo ang Ronald Doorbell? Kamang play ang gate. Oh, uy, ikaw din eh. Well, sa'yo man ka. May tuyo ko nimo, Art. Sa ka na, Luella, ha? Importante ka siguro sa'yo mga kamianis, bay. Oh, si Richie, hain. Bahin kang Richie ang akong tuyo ron nimo. Art, tabangi ko, please. Kadit. Sa day, problema, Luella, ha? Andali, at ito taas mag-istorya. Ay, kahayag na sa kuos. Uy, niyan ako sa umbay. Uy, giyong saan ako sa pagpauli nga. Oh, nagbata ka na di ay. Morning, love. Uy, Stop calling me love, Richie. Luel? Ano ko ka? Sultihi ko sa tinuod. Diin kang hotel na nakatuga gabi eh. O kinsang babayhan ng imong kauban. Ha? Ang kon, si Bay Artman, akong kuyo. Babay imong kuyog sa hotel gabi eh, og dili lalaki. Love, Ay naku tawag ag love. Kay dili tinuod nga love ko ni mo Richie. Ano man, ha? Pero nakabuhat man ka na ko ini, Richie. Gabi pa ko nagduda ni mo na nagkasulti ta sa cellphone. May nabati kong tingog sa usa ka babae ug murag hubog pamation. Ug nakabantay ko nga wa ka mulitok og love samtang nag-istoryat ang duha. Now tell me. Kinsa siya? Tubag ako, kinsa siya? Kung dili magkari ka musulti kung kinsa ang mga babae, pues, adtuon ko sa ila. nakatultul ka ba sa ilang Grace? Aw, dalian mo na bitik sa? Grace, di ay iyang pangan? Kanus ka lang ni Chita ko. Kanus Richie. Gabi pa lang, love. Sorry kayo. Og nagtuo ka, ha? Nadawato na ko ang pagpangain mong sorry. Ug kung mga kag sorry, maulian ko sa imong sanga na himo. Dili, Richie. Gihipos ko ng daan ang ako mga sinina kay muuli ko sa Jansan.
pagtipon mo sa imong babae. Ay, gani pagkumidya. Do you think this is just a joke? Dili ko ka maumuko ni Charlie. Sakit man. Pero this is really goodbye. Dili ka magkahatag na kong last chance. Luila! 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 Gisakitan ko sa pag-cheat ni Richie. Ko'y last chance nga gihatag niya. Kung na siya malipay, adto siya. Once a cheater, always a cheater. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chona, ginaingoy. Wanay panahon nga makigbalik ka pa nako. Patay na ang gugma ko nimo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, lagi, day. Gusto ko no nga makikuyog og pamauli si Saldo nimo. Inig-off na to sa trabaho. Kuy, nga nagutaw makikuyog siya nako. Ano magkuyog man sa kunumi, minyo man na siya, minyo ko. May bana taong ko, ug mahal kay nako akong bana. Ba't lang, buta ng tawanan, Ibog manggit kay na siya ni mo, day, nga nasayod man ta na siya nga may bana ka na. Haladay, naray, nagpaingon natin, Amaw, magkinintawhan na, Hi, Chon. Kuratag pinahayan. Hello? Saldo, balik ka to sa imong pwesto, Kitaan gani ka sa itong labaw ron na, kasabaan gid ka. Day, saman, sultihan niyo mo siya? Ha? Humana, Saldo. Saldo, Cecilia nalay panguya, pipi. Kay daga pa man na siya. Lano? May bana na mangguko. Tuan kining, ako mawa mo sulti ni mo ani Bahala na silya taon. Day, nabaho mo ko minyo ka, pan. Parok kuning una ko do. Ha? Manong higugma mo kunin mo? Ay na nag-ipadayon, Ay na nag-ipadayon imong tuyo nako. Ug patya ng gugma mo nako kay may bana nako. Oh, Chuna. May kay ni akan na na. Kuaning inyong anak, kay may adtuon pa ko. Sa manas Mario yung imong bana, tagdugay man kay nang maabot ikas trabaho. Pero may magod na siyang mo overtime, isag di lang kay nagbutang naman may karatula sa bahay nga wanted katabang. Kung doon na nagani mga play makapahuway na unya kag bantay sa imong apo. Ay, okay raman ta ko nakba nga ako'y mo bantay ni Dodong, pero sa akong naling, pero may mga mutukar na akong arthritis. Nya, maglisod ko og bantay ni Dodong kay, sipat kay ng anak mo. Ay, sige lang maoy. Sige ako ng kuha studio nga. Basig maabot na sa Turus Mario. Ay, kadiyot lang Chon na. Unsa man ka, may nadawat ka na bang tabi-tabi ikas kawas? Ambot na hibaw ka na ba ana ay? Unsa man na, ma? Ang imo ko nung bana ay may kabit. Ha? Bakak ng tabi ngay mo na dawat, maoy. Way kabit ang akong pana. Mahal kay ko ni Mario. Busa dili mahitabo nga mga bit siya. Sige-sige na lagi imong pag-overtime dong no. O, day. Noong kapoy pirmi akong lawas, oy. Ay, magupaya kong liko. Ay, awa. Wasad ko naman ti. Anong mamang kang mamanti? Pamanti dito, Kapoy kaya akong lawas trabaho, Di pa ako makadni mo ron. Kay luyang ako, Dong Mario. Unsa? Mao na day, miundang na ko ng trabaho din sa tong kompanya si Saldo. Aron dili ka na kuno niya makita. Aron kuno iya kang makalimtan. Taon sang saldo Day ang tinuod baya no. May pagtanaw sa baya ko atong saldo pero may bana namang kukuy. Uy, pero huy, nagbilin ba ito siya og cell number, day? Sayon ra siya nga kontakon kung gusto ta siyang kontakon. Miingon mong ganito siya nga kung mahitabo ko no, nga dili ka na malipay uban si mong bana, andam ko no siyang makikpuyo ni mo. Kay mahal ka ko no niya, day Chona. Day Celia. Niagid ko sa inyo gawlito kay may importante ka man kuno nga isulti nako. Dili kay may isulti lang ko, gaw. May ipakita gyud ko nimo nga makapasiga sa imong mga mata. Ha? Unsa ko nang imong gipanulti gawlito Gaw Chona. Oh, Ang imong bana nga si Mario, adunay kabit. unsa? Si Mario nga akong bana may kabit? Nga naguto na kasulti mag-ana.
May kamatuuran ka ba? Kay kapakita nako aron pag matuod nga may kabit siya ha. Gawlito. Tubag ako gawlito. May kamatuuran ka ba nga ikapakita nga may kabit ang akong bana? Ano na? Oh. Gahapon, nagkuyog ni sa akong uyab, no? Nagkuyog mi dito sila. Gikan mi nga nanood sa mall. Og nagkasabot mi nga manood sa motel. Mauto nga. Sarakton nga pagkasulti. Nagpaton mi sa taxi. Gikas mall. Apan pag-abot po na mo sa motel kaw. May nakita ko nga taxi nga miabot sad sa parking area sa maong motel. Ug maogi ako nakita gaw nga nanaog sa taxi ang imong bana ug ang iyang kabit. Mauto nga akong isugo nga akong uyab nga manaog sa gisakyan namong taxi ug akong gipa bidyuhan ang imong bana ug ang iyang kabit. Gawlito hain. Ligon kayo. Hain ang video kay mo tan-aw ko. Patanawa dayon ko gawlito. Daan pagit ko nga may kabit lagi Diyos Mario. Anya? Wa ni mo sudya eh. Wa ni mo pakit as video nga imong nakuha gikan nilito. Di na kinahanglan ma. Pero mubahos ko sa iyang gibuhat. Oh, Mubahos ko. unsa? Uy, Chuna. Ang sa nga nahimo sa imong banaday, di maayong tubangan ni mo paghimo og laing sa. Mahimo man nga buwagan mo na lang nak ug ang imong anak. Mao na lang na imong atiman nun. Dili ma. Mao di ay na siya ganahan nga mud na ako kay naluya na di ay siya sa iyang kapit. Busa magpadkog laing laki ma. Chuna. Unsa gaw na? Wa ni mo sudya ang imong bana? Wa gaw. Pero mabahos ka niya. May kanhing lalaki na kagusto na kung nga kauban ako sa trabaho. Makikita ko niya. Ug ako siyang kabiton. Wala. Kaluoy sa taon sa imong anak mo. Kaluoy yun. Ang iyang ginikanan, pulos, nagbinuang. Uy, kaluoy sa bata. Mas luoy ning ako gaw. Kay Huh? dugay na kay ning wa gyud permi kong mga blit niya pero permi siya mobalibad kay luya ko siya sa iyang trabaho. Pero ang animal, naluya dahil siyang kabit. Unsa? Unsa man, kaning bugos na gyud ang imong desisyon? Nga magpadkaslain? O gaw. Puslan man nga maguba among kami niyoon, bahala na lang niya. Sugton ko ang ulitaw nga lalaki nga naibog nako. Hala, malipay gud turon si Saldo day nga imong tawkan. Salamat sa imong paghatag ining iyang number ha. Karon dayon, tawagan ako siya ug sugton ako si Saldo. Nahala sige. Desidido naman ka kagyud nga mobaw sa imong bana. Ano siya ray makamao? Mubaws ko eh. Mubaws ko ron. Hello, Chuna? Ikaw ning nanawag na ko? Ha? Musta naman ka? Mo gibingaw na biya ko nimo. Apan, akong giantos. Antos na kong tanan. Mao pa. Saldo may kapit ang akong bana. Busa mubaws ko. Sugton ta ka. Uyab na ta. Chun, tinuod ba ni nabati na ko day, ha? Tinuod ang nabati nimo. Magkita tabi. Magkita ta og manutag model. Sige na, magkita ta karon gidayon. Lagi na lang kitang aalala. Mula na ayo'y di na kita. Sandig sa pumpong. Saldo. Sayot. Ang katilahin ni. Ako ba? Ang iyong kapa. Ito mo sa kapapaga. Haskang tagbawag gid ako sa among gibuhat ni Saldo. Human sa nahitabo namo kung magtagad pa sa kumpana. Mura siya nagduda nga may kapit ko. Bahala siya. Basta kay di na ko ganahan niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dino, naingon samtang bata pa tagidad. Strike lang while the iron is hot. Kay ug moabot na ang panahon nga kung saan to strike wa nay hot. Mao ning hitabo sa kinabuhi sa kumaguwang lalaki. Kadi na ko mahimong mahikalimtan. Alive, alive, Alive forevermore. more. Alive, alive, alive forever.
Nung ako sa aming special nga pasalamat. Si Sister Susie de la Cruz, Sister Diana Abalo, Sister Daniela Tabalok, og ingon man si Bibi Pawida og si Prissy Sanagar. Daghang salamat niyo ako mga friends forever. Yes. Amen. Di naman sa kagikan, di no? Alas kada gabi, naman kang pauli. Dito ko sa prayer meeting ni Ruli. Sige, prayer meeting. Masaylo, bikas langit, anak. Di na may tabo ni Ruli oy. Yun na, ikaw. Ikaw man ay, nus amo ka mo tambo sa prayer meeting, ha? Ay, magduka akong ingon ana eh. Nagkaanam na biyaming kadaghan man oy. Miapil nagtambong sila si Bibi Pawida, ingon man si Prissy Saganar. Ha? Tinud ka? Oo. Naas presi sa ganar? Lagi man oy. Tuwa dito. Kano sa man inyong sunod nga prayer meeting? Ha? Nangutan naman ka. Nga naman, ha? Manoy? Suwayan akong tambong. This is the day, this is the day. Ano yung Ruli? Lord has Kasi made. isa yung sigihan niyo mong lingi, di ha? Nagipangita ka? Huwag mong kukita ni Prissy. Basig na late lang to. Padahal nila niya kanta man ay. Wow, this ade, agad, wa mas Prissy. Ay, sorry kaayo din ha, kay mi kalitog labad ang akong Basig, isa ka na sa di mong BP. Ay, lain ang misakan ako, oy. Ha? Ang akong blood sugar. Sige, magkukaon og tamis, maong dali rang mitaas ang akong blood sugar. Mo ba? good. Okay, tambal nga, gitumar. Ana, aman. Ano gun nga wa ka kaadto kay mitambog unta si Manoy Ruli. Kinsa? Si Manoy Ruli gud nako. Ay, may ragyod nga, wa ko mo adto. Wa ko makakita sa akong ikalagotan sa tibuok kong kinabuhi. Kalimtil lang tong nahitabo inyong Manoy Ruli god. Forget the past ba? Dili, oy. Dili og dili nako mahikalimtan ang gibuhat ni Rolly nako. Dihang mga batanon pa mi. Dili gyud Yun dino. na, pagod. Unsam gidi ang hinungdan nga naglagot pa magigas akong maguwang, ha? Prissy? Sa may gibuhat ni Manoy Ruli ni mo nga ni adtong mga batanon pa mo, ha? Unsa? Hilas ni mo, Prissy. Mura sa kagwapa na. Kay gwapa man bitaw ko Rolly. Sugton tagyud ka nga bisag kinsa lay imong babay nga ikauban. Nagtugang isi girl sad ko sama sa imong mga babay. Hilas. Hilas na ko, ha? Hilas? Buhi ko Rolly, ayaw ko gaksa. Buhi ko, ayaw ko lips to lips. Buhi ko. Huwag ba ko pagkong gwato ni mo? Ang kulon, tika. Masukot ka sa dili. Buhi ko ba? Ang kulon, tika, Prissy. Mao day nang gibuhat ni Manoy Ruli nimo. Ala no? Karon pa ko may bawa na. Demonyo ka ng imong maguwang, Dino. Nagbunga ang ayang kibuhat nako, namabdos ko. Pero wa niya ang kuna. Maong nasilag kog maayo ni Rolly. Unsa? Namabdos na ka sa akong ibuhat ni mo, kinanto, Prissy. Ay, gusto na si mong paghilak, Prissy. Uy, hubag na kayo ng mata mo. Ay, Naglagot lang ko sa animal nga Rolly, be. Siya nakaingon nga nung nakuha nga akong gimabtos. May anak na unta ko ron nga maoy mo atiman ako kung maglain ang akong lawas. Nga naman di kung si Manoy Ruli na lang ang muatiman nimo, Prissy. Ansa? Oh. Sa batanon pa mi. Wa siya magpakabana nako. Karon na hinuon nga gores na mi. Ay na lang din no. Manoy Ruli, unsa man, tambog ka karon sa prayer meeting? Orong, murag makuha naman ang akong adlaw kung dili na ako makatambong ni Dino. Mas labing maayo Manoy. Kay moadto si Prissy. Ug makahigayon kag pangayog pasaylo niya. Aron sa ingon, magkabalik mong duha. This is the day, this is the day. Ay, salamat. Nitambong si Prissy sa prayer meeting. Pusti lang. Murag ko amon sa Spanhouse Prissy. Guwag parang gapon siya. uy.
Ang buang nga Rolly ay nagsikitan na ako. Smile, smile, pangkanahan. Human sa prayer meeting, mubiya dayon ko. Oh, saan ka, Prissy? Maadtoon pa ko dino. Muna lang ko ninyo. Mayo kayo makabantay sa kong pagbiya ang kanahan nga Rolly. Magdali ko. Oh, may taxi nga nagpaingon din akong parahon. Taxi! Oy! Sakay ko. Hoy! Laga na yun. Ayaw! Driver. Hunong driver kay manaog ko! Ayaw, driver. Mas pagpadagan na yung taxi. Nabuang na gyud ka Rolly da? Nabuang na bitaw ko kay kana tungon mo. Usa? Nabuang na ka? Nabuang ko tungon mo. Sir, basig maamong ko ini ha. Ay naog na lang mong sirbe. Doklon tarong ka na. Ay. Mura mo. Di ka mamong do. Kay dili may mga minor de edad. Brian. Oh, Sir, O ikaw, Prissy. Ay pag uwi diha, kimingaw na ba ko nimo. Ay kung ina nga, wa kami ngawan ako dahi. samanta din Nainumdum ka ba? Ninindapita, Prissy? Di ko malimot ining dapita, oy Rolly. Dinhi ko ni mo lugusa. Pati ka lugusa. Kay kung gilugos, pati ka. Kamakuha. Ngayon, wa magkamasuko na ako nga nagpasabot ba nga. Nga? Sa man. Hangtod ron, wa pa ko malimot si mong gibuhat nako, Rolly. Ni ate ka dad aning napita dahil gusto na ko nga uspan ka. Usbunin ako ang buhat ko. Tanaw ko rin pag-usap ang atong gibuhat ko. Pwerte pang silita. Lahi na baya ka ni Adtong sa karon, Rolly. Basig kutob na lang niya kasambog. Nya, ano ba rin? Uy, po mag-reaction good. Prissy mo ka. Wa na lami, oy. Pasig nagpakaroon inglo lang ha. Ayaw ka uwi. Bisag ingon ini nga atong mga edad karon. Kaya pa na ka. So, tingnan sa. Yung ganahan ka. Kikira na yung weakness mo. Ayan ko ha. Kira-kira. Napiyo ka. Sapa. Ganahan ka. Oh, stay close. Buang na. Kung gidoot, lain sa kaldi ko magda. Tidak sa taong ka na yun. Muta ka po. Nagtutbrush ka ba? Natural. Brush manggit ko. Dengan ikandaan, ganang nutbrush mo ganda. Oy. Ganahan na kayo ko. Mahi mo magkumunod ako. Kay gulo. Ang grupo. Ang ano ka ba? Imingaw na kayo. Kunin mo mo. Wow. Say wow. Kabusok. Ha? Wow na lang buhok. Ayabag. Nanad naman kung mag-shave. Ako ni ipadayon soda ha? Ha? Aron na yan ni. Ipadayon ko lang nag-soda. Daw. Murag. Sa pa. Murag. Murag unsa. Uy. Uga na. Uga naman, Prissy. Basa. Basa ko nga ko pabasa. Ayos naman ako. Ilod eh. Pulos na dahil mo naughan. Mao ka na din no. Kaligrigo Swerte din yung ninyong duha. Uy. Baya no. Katawa man kag maayo diha bibi pawida. Ngano ikaw? Uga naman sad ka di ba? Misulti ka baya nako ana. Ay. Na, husto na mo, ana. Prissy, ay na mo glalis, ana. Kay mo abot sa turon si Nanay Rose, mo apil sa tugatawan yung duha. Si Rose, otro punto. Peace na na, Rose. Kaligrid yung tao na to, eh. Bilong naman sa taughan na group. Singaw ko sa akong amiga nga si Prissy, ingman sa akong maguwang nga si Manny Ruli. Nagtsula sila nga, naglisod din taon, kay pulos naman sila, naughan na. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Adna, niingon, ayaw pagtuo nga kay may anak ta, di maghimo sa pagbiya nimo kung ikaw magtinunto. Kay bisan pag may anak ko,
Apan doon na pa'y lalaki nga mulingi ug madakinas paghatag og kalipay nining kasing-kasing nga imo lang gisalikway. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong ikalimtan. Doon na ba ta sabay anang gingalan og Zaida? Doon na taday, ina. Kanang baya, oh. Nanay, kanang ba yung naibata din nga dua ka buok ka nagduwa og lato-lato? Mao nang ilang bahay ni Saida. Ina. Kanay, ano na tayo nung? Hindi lang tayo magpatungod sa ila. Aron hindi makabantay sa imong pag-abot. Oops. Salamat sa mong paghatod na ako, Manny, ha? Diya ka na. Oy! Dahil na! Ay, pagduod sa tubangan sila, bay! Makita ka nila! Ato agi to sila yung bahay na silang bay! Ay, sus! Padagi sa kainit sa iyang ura. Klaro na yung kayo nga dili gyapon siya makaakto sa iyang bana nga nakikita siya sa iyang kabit. Uy. Hala, ang imong asawa ka na nagpaingon din eh. Hala, dong, siya cute, siya! Ay, lagi siya, gina. Sige, dini na ka. Ngayon ako dini. At ko agi sa yun ng inyong baya. Huwag ikaw. Gino, gawas ha. Ayaw, gina. Ha? Gawas diya sa sol sa paisi mong kabit! Gawas diya, Wilmore! Tuwa na. Sige, diya ka na di. Zaida, diya ka na. Ito na, swil mo eh. Zaida! Pagawas na si Wilmore! Isog na mabayan na da. Zaida! Nagtutingal siyang hadlok ko niya. Nahibaw kong nagpaminaw ramong duha diha sa sod! Gawas na, Wilmore! Kung di ka gustong magkuha kong pulis aron sakon ka diha o guruyon paingon diri sa gawas! Gawas na, Wilmore! Hoy. Kinsa ka ba nga nagsigit-singgit din sa tungod sa akong bahay, ha? Nagkadisturbo ka sa akong pagpahuway. Ikaw tingali si Zaida, no? Ang kabit sa kumbana. O bitaw, na-disturbo yun na akong inyong pag-ana-ana. Sorry day, ha? Kay naibot hinoon. Naibot og di oras. Kay miabot ko. Uy. Oh, Paggawasan na kumbana. Paggawasan si Wilmo. sabaan mo, oh! Sabak kay kada. Animal ka. Giunhan pagit ko nimo, ha? Ako pa inyong gitonto. O niya, ako pa'y unhan nimong tambaros. Kini sa imo. Oh! Agay, kasakit. Oy, animal! Kasakit ba? Ikaw ang animal. O dili ako. Kini pa. Diri. Bibi. Di ta kasi bugang bugdo, day. Bugdo imong gusto? Ha? Bugdo imong gusto? Sige. Bugdo imong gusto, ha? Sige. Shaida! Kapit ka! Agay! Agay ka! Agay ka sa kasihan! Agay! Ayaw ko pamita pa lumay kinsa! Agay! Agay ka sakit! Agay! Oy, ayaw ko punlutan, Linse! Kabit ka lang, day. Busa ayaw pagsupor sa sawa nga nasuko ni mo ayaw tao. Tigna, tara, day. Umiyak ka dili. Nawa, ikaw manggod. Gainan ta na ka nga, ayaw padas kainit si mo. Gusto mo ka? Ayaw lang una ko gihatod sa amo, Manny. Mangita taong dapit nga. Maka-relax ko ang tarong. Di pa ko ganang mo pauli sa amo. Lugar lang diya sa eskina. Bay habal-habal. Driver. Okay, boss. Ay. Ni Araw. Ni Araw complete ba yun? Salamat. Okay. Gusto na karon sa idna nga isog kayo nga nagsinggit-singgit sa tungod sa bayan lang Zaida. Pida ba eh? Maldita ras ba ni Zaida da? Ang kuya kung nanaog to og nag-away ang duha? Wa ba ka to magbugno ang duha? Uy. Si Bayamboy, kung tuwa turon siya sa ila, naibaw gito sa naitabo. Ay, lami mo sa guni si Zaida eh. Di ko makahimo sa pagpakigbuwag niya. Maay kay mo daw lato-lato sa ako eh. Bahala na ni. Ulis ako sa amo eh. Basta kay di yung kumuangkon sa tubangan ni Edna nga may kabit ko. Bahala na.
Ay, day. Okay na, oh. Naura tayo kaon ng supal ni mo. O nakainom ka nagbugnaw nga tubig. Dili magka-soft drinks, tubig mo gini mo. Sige. Di lang ko ng soft drinks. Likay lang ko. Lisod ako na diabetic ta. Gusto sad. Mas may nga hindi kayo daan. Mani, salamat ha. Salamat sa mong paghupay sa samad sa akong kasing-kasing. Sige na, day. Mahal ko kayo ikaw. Kung ako palang untang imong gisugot ka na ito, day, hindi ka ginunta mag-uol. Hindi ka mahain ako, day. Kung dili mo na gani maantos, day, nga pasakitan kasi mong bana, ayaw pag-surrender. Kaya doon na pa'y kalipay mo abot sa imong kinabuhi, day. Huwag ni ako. Ni ako, day, na. Andam pong mulipay ni mo. Umuhupay si imong kakulanan. Mani! Paulit lang, tiis kahit nasasaktan. Ako ba ikaw, no? Tambag lang niya ako, Imo lantas ng sultihang sawang Wilmo, akbit yung kang Wilmo. Pero ba, humana na ba? Buwag sila, nga kamo sa Wilmo maglipin. Wala na itagataguan pa, di ba? Bulgar naman tanan. Nakay cell number sa asawa ni Wilmo? Ano kayo? Si Bay Wilmo, man sa naghatag nakuha ng number siyang asawa. Ambi yan number, Bill. Ambi dayon, amboy. Unyaon sa man. Okay ka na? Kaya yato na kasi inyo? Dili. Ayaw lang anak ko gihatod sa amok Mani. Kay klaro kayo nga to aron dito ang mabuthion akong bana. Di pa ko gusto mo tanaw siyang naong. Unya, asa ka naman day kung mapundo. Kung man, yatot ka lang ka. Yatot sa probinsya ninyo. Diyan to ari mong anak dito, yatot si imong mama. Salamat na lang gani nga to ani mama ang among anak. Aron dili kini makasaghabal sa akong lihok. Uy, ang imong cellphone, no? Miring. Number naman Tubaga? Hello? Hello? Asawa ni Wilmo nga si Edna? Ikaw ni Edna? Kinsa ni? Ako ni Day, ang imong gikabugno ka ganina. Nangita dyan kong paagi nga makuha ko ang imong cell number aron tawagan ka. Ha? Husto ka sa imong pagduda, Day. Kabit ko sa imong bana. O kung ako pa ikaw, ayaw nilang pangita og gubot in town, oy. Kana kay nangabit siya, nagpasabot na nga mas maayo ko mo ana-ana kay nimo. May kimiangkon ka na nga kabit yun ay ni mong akong bana. Maong bisag sakit. Pero sige, imo na na. Ihatag ko na siya ni mo, Zaida. Grabe ni pagagnaw ng Saida, no? Kimiangkon ko siya nga kabit siya sa imong bana. Nadungog na kong iyang tingog to speakers linya. Kaya gilaw speaker man imong cellphone. Karon nga nasayod ka na, day. Nga may tug-an na sa tinuod si Saida. Hangi ko lang. Ayaw na lang pangitag samok. Mao lang yapon. Hindi naman yun na siya buhian ni Saida. Ayaw lang pag suong dito. Nakabit sa imong bana. Kaya aron ka makikaway. Lin na kung ikaw pa ang padisgrasya simba ko. Samot kita ko ang problema. Mahal ko man unta siya. Pero nga nag-iya mo kong gibutian. Naman. Day. Kung sab na, day. Imo mo kung gito kagmayo. Mani, tana na. Sire ka mao. Sige, dad ako sa inyo, pe. Tas inyong bay. Manya manotas inyong kwarto. Mag-usap na sa kwarto na mo. O mag-unsa pa, hindi mag-ana-ana sa ta. Alipin na. Ay, ko magkatinoan ng... Ay, Mani. Gusto sa kong bana. Alipin. Alipin. Ay, kalamihan ito. Basta ko pa man din sa kong bana. Uy, gusto sa kong bana. Mo baos ko kanibuil mo. Mo baos man ko. Mani mo katar ko, ha? Sige na. Kini, day. Kini. Mamay ko baos ka niyo. Sanay tabot naman ni Manny. Naki-live-in ako niya. Dili na angay sa pasaylong akong bana tungod siyang pagbudhi na ko. O nakagamot na lang akong pagpati sa akong kapit. Gibuwagan ko na niyang iyang kapit. Ako, wa ko kinibuhata. Kay siya nang akong gimahalog higma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gerald, ginaingon ang pagtagos ng matuoran mo'y hinungdan nga ikaw kantsawan. Mo ning nahitabo sa akong kilabuhi nga dili na ako mahimo mahikalimtan. Ay, kuntas na magpamantay. Gerald! Gerald! Niyalo ko pa! Dali! Nga naman ba? Biday kong tubagang pinakusong pinasing ka, ha? Sorry pa. Mura man Si Takiano, tarong kang kadahana ka. sundao man ko ba? Murag sundao style ba? Leche! Leche! Uy! Left, right, left, right, left, right. Kaya mo rin, oy! Right, ha? Lagda pa mo guguin ni pa. Usa? Kini. Ibutang na! Batos lukong sinunod payong karahana ka. Init mo gugay pa. O nga naman ang init, ha? Bangi kong lansangin yung buhat akong tangkal si Robe. Init kasi, sakit kayo niyang akong kamot ang dinukdok ng martilyo. Sige na, ikaw sa'yo. Ami. Ay! Hiraldo? Nga naman man sa niyo tarong nagtunol martilyo pa. Ay, natagak nun, tanawa. Kaya iya ni mong nidawat, do? Gihinayam sa nimo. Ay, man akong dukdukon, pabi. Kana, lansangin na yung tudlo, karahana ka. Lansangin na tanalapit ka lang. Kanang minum kong tubig, ha? Lansangin na tanan diha. Sige pa. Uhaw kay ko! Sige pa. Ako'y bahala ni. No problem. Ay, salamat kay ni Bia na sa papa. Lansangan ka na ako ning iyang giingon, eh. At di arang lansang, oh. Uy, sa man ni, uy. Di man mudot ang lansang. Uy. Ay, gibiyaan man ni Mus Gerald nga di man to makamaong mamanday. Ay, sos, laki na siya ngay sa makaton. Nada. Ibang tubig, eh. Nabog daw, ha? Okay ko. Isog ba ni mong mangayog tubig kadiyot sa oy? Narang bugnang tubig. Salamat. Saba diha. Isog-isog lang ni Day, pero katurjak ko. Gerald, ha? Agay! Si Gerald ron. Nga naman ka, ha? Ay, naunsa man ka, oy! Sapot kong Gerardo! Kay nga naman, pod. Wa man to na ko tuyo. Tiyo! Ingon sila basta pakalitan ang usa ka laki kumusinggit kinig pinababae ay bayot ko na! Di mong gugubayot pa? Usap ni Carlo! Ay, mayang bungol na siya. Halaga. Unsa mo nang mayang bungol lang ga? Unsa na siya Sabat na lang godo, aron ta madali. Thank you kay Mahagay. Naa ka. Kung wa pa ka ma, paka na kuskumo ni Papa to. Basta sa sunod, Geraldo, dili ka magpabayot-bayot, ha? Kay kanang amahan mo, musurok ang iyang dugo sa mga bayot. Ha? Kaya nga naman, ma. Ang sa ulitaw pa magunas papa nimo, gikalitan nagsigpo ang iyang kinataw sa kabayot ug nasuko siya maayo adto ug iyang gikulata og maayo ang bayot. Na barangay gud to sila kay mireklamon mang bayot kay perti mang bunuga. Di nga ingon na lang ni Ana ka violent reaction si Papa. Sa diyang nikalit kog singgit, ma. Kung musinggit ka, ayaw globara. Kay maila naman hinuon ka nga may pagkamayang bungol ka. Ma. Uy. Gerald, nabalik na ko na si Orly gikan sa Amerika ug nisamot ko nung kagwapo. Uy, mao ba? Mao ba, Jisa? Mao. Uy, I miss you. Uy. Kumusta naman mo si Jisa, Gerald? Okay, Rami, oy. Ikaw, Orly, ha? Nisamot magkakagwapo, oy. Oo. Bay, Gerald. Nabayot na ka? Ay! Magkabayot, magkabay, Orly, oy. Jisa, kamo may pirming magkuyog ni Bay Gerald. Noon sa maning akong kababata aron? Sa maning, tugan na rin gubing, usan, nabayot na ni siya? Nabayot Unsay ni taon bayot? ko nga uyab mong gud ming duha goit. Hilom da, Jisa, oy. Nakalan sa kagtabi da. Di ta uyab, no? Gerald, Hala, basig mag-away mo ron, ha? Sige, na mo.
Mga tuto sa, sumayan ni Jennifer. Mga unta dito. Okay bang ka? Kaya gimingaw na ko sa kong pinag-uban na tura. Tara mo. Kaya nakabalita ko nga doon ay gwapa nga tindira si Jennifer. Ganahan ko magkiliilan niya. Dali na. Ano lang kong selos-selos kang Orly og sa girl nga tindira sa Shumaya ni Jennifer? Niamang ko. Kita sa na loving-loving ta, Jera. Sa? Ako rin mong gibantayan da. Wala ko, Bi. Siomay. Sa kaday naman. Bitaw. Niamang good ko, Jera. Ang dabog tagana sa imong gugma. Bisa di pa ka manguyab na ko. Uyab na tang duha. Hilom Okay di na ay. ko. Paghilom di aji sa. Saba, Hoy, ani mo? hoy, kaloy. Asa day ka, Gerald? Hoy, di barog man ka, uy. Asa ka? Uli na ko. Loko-lokin. Isakitan ko. Hinahayaan ng imong tingog basig mabatian kas imong amahan. Ay, ma. Hinahayaan lagi na imong tingog. It's so hurt. Na-confirm na gyud nako do nga mayang bungol ka, Hiraldo. Ma, ikaw rin yung nakasabot ko nun sa gyud ko, ma. Ladi makasabot nga naingon ko, ine. Husto lagi sa imong paghilak. When the sun goes down and the band won't play. Gidati ka din yan, Gerald. Mag-inom tanduha. Kay, matod pa. Veno Veritas na ba? Makasulti kas tinon, ni mong gibati diri ka. O, sige. Mag-inom tang doha, Orly. Oh, Orly. Ay, gugmo ako nino. Ang kunon ko na. Ugay ako na iba na, Gerald. Nga bayot ka. May ba nagday ka nga bayot ko? Mingaw ng imnanan. Ni apatas to mo yung bayan sa suok. Okay ra kung magpungko ra ka din sila sa lamisa. Uy, ayagod anagod. Ay, kung... Sige na. Ayagod, agdahagod. Sige na. Uy, uy. Magkimudra mo na kasi yung bati ba? Ba? Diri na ako. Sure ka? Diri na ako. Sure ka? Sure ka? Pungko lang ko di ilaw? Pungko lang ka. Di kita balibaran yun. Sige ha. Gusto ko ilawom sa lamisa na wa man ang pagkahupo. Magitaas ang mantil ini yung di ko maklaro nga Sige na. Sunto mo. Patay pa di ka customers ni Dapita. Usa ka yarap. Sige na. Gadali man ni siya oy. Tay ka lang karo. Ay kabla ka. Ay. Mayan ako ilawom. Ako rin bahala nga magbantay kung naay mo rin doon na to. Sige. Buat. Sipir. Kaama mo. Pero kaibigan lang pwede kong ialay sa iyo. Mamila. Yes! Kumusta? I miss you. Doon, papalicious kahapon ka. Ano ba yung ginang babae nga nagrumansa po ni Orly? Tanahon na to kung makalubig baka na ako babayahan na ka sa inyo. Ano sa ka? Sus, daghan kang naibong ko na unsa si Orly dito sa may imnanan nga inyong giatuan. King anong day, Gisa? Naunsam day? Nakuha sa CCTV camera in town, nga samtang nakigrumansa siya sa babae nga iya ko nung ex, ang reaksyon ni Orly mura kunog giposes. Kay di ay gipayot dito sa ilawom sa lamisa. Uy, di ba kamo magduha ni Orly ang nag-date? Basta man, ikaw ang bayot nga gipasabot ka dito sa ilawom sa lamisa, nagmaniho sa ikaw, ha? Gerald? Deny to death, gyud ko sa gipotalan si Jessa na ako. Hala sila, basta ako nalipay ko nga nakadto ni Orly. Balag mo ingon sila nga, mayang bungol ko. Medyo naipit yung kumba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nadette. Naingon, mahal ti ka, apan di lang gid ako madawat nga imo kong gibuhian. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan.
naman alas 9 gabi, pero wa pa magid maabot si Adora. Gutom na rapa ko daw. Mami, gusto na ko, Mami. Manay kakaon, Mami? Yung ka, Mami, gutom ka. Wala ki kakaon. Nagpaabot ko ni Daddy ni Munak. Pero wa pa man, uy. Kaon na lang kung una na ko, kaya gigutom na ko. Apo, iyahan ako eh. Ulit ako, darling. Ay, unya na ko, darling. Muribansi sa tagkausa. Ano kahit pa kay darling? Alikbi, pahimuslan ta ni anugon ka ayong kagahi. Ha? Binlan ako at taon ako asawa mo. Ay, sus, bahala tong asawa ni mo. Ay, alikbi, yakan ko ni balik, be. May kay wapa ni mo. Wapa ni mo humok. Wapa po ko kapamanti. Ganyan, Darling. Mao ba? May birthday ka nga gitambungan mo nga dugay na sa kag-uli. Kada gabi na lagi ka nga madugay og uli dong no. Oh, lagi dahi. Kana uban ko nga dugay mi sa muli. Overtime man sa trabaho dahi. Pero karon, wa ako mag-overtime. May birthday lang ko nga gitambungan. Pero wa gyud ko magubog dahi. Bati nang sinipuli na ko hubog na. Bati kayo. May ragid ka ni kaon na lang kung una nimo. Kay may birthday ka man dahil gitambungan. Pero off lagi imong cellphone. Itawagan di ka. Dili man makontak. Ay, lubat ko dahi. Sige ha. Mag-shower sa ko. Kaya lang, kay hamos kayo nga kung lawas da. Mag-shower sa ko kalit dahi ha. Kalit kayo. Mura manog. Luyag naong. Ay, tukara ba ang tanggalan ako daw? Karon ay gawas niya sa banyo. Hagdo na ko siya. Gilukas ako, uy. Lami ay i-charger, uy. uy. Hi. Nagburulis naman ko diha. Huwag ka may sapot. Bisa gamay. O dong, naghupo ko daan. Para inigsod ni mo sa kwarto, gigang naliko. Diretso na dayon ta. Dali na. Mangigda ta dali-dali. Lami na kaayo. Dali na dayon dumaduwer. Sana, uy. Noon sa naging mo. Kayat ko na na. Kay anak pa. Kay sige pa. Luya ko rin eh. Hagal na ako kumayo ng imong. Hagal ko na. Arang-arang. Bisag tudlo og dila ray imong gikamit dong. Luya magkukuron rin. Sagdi lang. Sa sunod, kininig yung ako mo yung handos imong ginawaan. Bantay ha. Salamat dong. Salamat sa imong gugma. Unsa rin no? Mga nagaw na dit. Dako yun ang ako pagtuong may kabit ang bana ni mo. Bosa, kung ako pa ikaw, panidiin na. Si Ador may kabit? Loa pa na. Loa pa siyang itrabahoan kung tinuod ba yun nga. Sige siya overtime sa trabaho. Kundi gani, di tinuod nga sige siya overtime. Klaro na lang, may kabit na sa door. uy. Sabi kipanguntahan ni mo ha? Yung iyang kauban sa trabaho, nga kaila na sa dako, usa ka babay. Huwag niingon siya na ako nga may kabit-kit ko nung akong bana. Mo na diya. Ikaw sugod. Marunong lang kagawa. Okay, manunitor sa kinalukan yung bana. Unsa mo kay. Para na ako. Matulog yun na ni mo. Para na ako ang bana nga buutan, di na kinahanglan pagmonitoron ang kalihukan. Nya karon nga nasayo nang kami kabit siya. Wala kay buhaton. Oy, kaway ayaw ni Ubaws, oy. Ha? Oh, ay ko kitab-tambagod. Ryan ay. Sus, ibog ka na ni mo. Sugta na! Ha? Kapitan na sa Ryan! uy. Oh, ang cellphone ni Adora. May ring. Tawa pa man sa Espanyo naliko.
Tanahon ko kakinsa kining nanawag niya. Janet. Janet ang nga sa nanawag. Tabagon ko pero di lang ko matingog. Hello, darling Adoy. Dali na diha, uy. Gilok na kanyang ako, dong. Lami na kanyit. Dali na pa. Kayaan ko ng imo, darling. Karon, kumpirmado na nga may kabit na kinadora. Ug di na ka magmahain ako. Dili na yun. Nga, uy. Oh, day Nadit, ikaw ni Asbay? Abi na og kinsa. Ikaw magod din eh. Ni ako kay mo bawas ka sa kumpana nga nangabit. Ha? Nadit, unsang ba'y buot ni mo ipasabot? Gisugutan na ka. Mga bitsan ko. Ug ikaw. Oh. Ikaw ang himuon kong kabit, Ryan. Salamat. Daghang salamat day Nadit. Dali, suod nga rin. Adto ta sa sala magsulti. Aron, kita ang duha ang mag-istorya. Ako lang usa din isbahay. Dad ako sa imong kwarta, Ryan. Ha? Tungod kay kimingaw na ko. Sige na. Una pa akong group. Tahubo. Katawas ka na niya katapo. Anyara. Mas kang tagbawan ako sa ni Ryan. Human sa nahitabo na mo. Lipasdan ko akong bana nga na ay kabit, uy. Okay na lang ko. Na naman sa kuy ako. Nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sipin, ginaingon, bahala og libakon ko ninyo nga bati unawng ang akong uyab karon. Tagam na kus mga gwapo nga ngilad og kinaiya. Maayo ang bati kay tinuod ang gugma og pagbati. Kini mo'y importante sa kinabuhi nga malipayon ka nga magpakabuhi. Mao niya nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mobakasyon kag duha ka semana dito sa lungsod nga gipuy-an sa imong ig-agaw? O ma, nilive man kog duha ka semana sa akong trabaho. Adto ko magpalabay sa sakit sa kondughan sa ilang gausilin. Ay, sige ka man lang buwag kag uyab, uy. Unsang mga gwapo masab ng imong uyabon, god. Maong dali rang mailog. Ay, wa pa jud ko makatiming og lalaki nga gwapo nga buotan, ma. O kana akong pangitaon, gwapo, unya di na mulingi sa lain. Ako pa'y ikaw, no? Kanang lalaking tambukikoy ang imong uyabon, kanang tambok yun kaayo ba? Huh? Kay siguro yun nga dili na ka maumulingi sa laing babae. Dili man mulingi, ma. Ay, di naman na makalingi na. Kay, wa naman ay liog, kay tambok man kaayo. Nga, uy. Sige, ma, uy. Mag-andang ko sa kong mga ugma sa akong pag-adto sa ilang gausilin. Mahibong dito si Gausilin. Sa kalit akong pagbuturos ila. Ato lang sa kulto magpalabay sa sakit sa dughan ay aron malimtan ko ang salbahis kong uyab na nakigtapan og laing babae. Mao ba nang maring? Milarga karon pa lang gyud dayon si Sipin sa lungsod nga gipuy-an sa iyang igagaw? O, taon dong. Para ko no malimtad iyang kapakyasan sa kugma. Gool taon kay tong akong anak kay nakigtaban man iyang uyab ug lain. Mao ba? Kung ako pa lang iyang uyabo nang, Ha? igon ta sa mag-uol kay tinuod man ko nga higugman niya. O, laki. Bati lang yun kag naong. Naong no, murag yun. Pero naghiwi. Iwi ng lindana. Out bitaw. Ikog lang ko gamay. Mura, akong butangag mura. Suhang na lang gud na. Samot siguro na kabati dong kung manghiwi na yun ka. Ay, hiwi ko nang daan niya. Manghiwi pa yun ka. Paita. Bitaw nang. Tinuod nga batikog naong nang maring. Pero timos o unay kining gugma ko sa imong anak nga si Sipin. Ay, kadaghanan yun ko kadungog anang nga dito sa mga batig naong dong. Sa linyas mga batig naong dong. Nagpanilap mo kang ngayon mo kung gitutukan og mainang. Ibog ka na ko nang? Saba diha, itutukan raw ako magpanilap na nimo. Simba ko. Bisag idara na ko do, pero di sa ko manguyab og batig naong. Oy, balag di ko maminyog usab, oy. Pero, may bayak por may mong lawas, do. Bingkol kag dughan, dagko kag braso,
Naong na lang yun ni mo'y problema do. Yung kaming hiwi lagi. Tanaw na ko, bitakinig ka man. Sige na nga, arin na lang ko nang Sa di pa ko mubiya na, mas buti kong daw. Timpos o tiunay ang gugma ko ni Sipin. Nala, sige, balik dong kay sumula dong. Uy, takilid lagi. Ayun yan, arin na lang ko nang God bless. Ay, God bless you too. Ay, pa'y pinag-God bless. Looy, masad taon pa. Paita. Pero, di sa jud ko musugot ni ikay mauyab sa akong anak. Dong, uy, niya ikaw pa kayo mabana sa paita. Di ko makatugot dong. Kaapo pa lang kong naong nga murag parehas na imong nanghiwi. Sige, kana ang diligan ako ikatugot. Gagda ko gaw, oy, busugan na ginako. Ay, basta anhi ka stars amo gaw, Paul. Anjid kag hinigop o kinaw na ng linat ang manok Bisaya. Duha kasi man ang akong leave sa trabaho gaw. Ug ani ko din i-star sa inyo ha. Aron ba mawa ang sakit sa kundugan tungod sa lalaki nga akong gimahal nga nakigtaban og laing babae. Hala, mao pa? Nagbuwag na day mo atong gwapo ni mong uyab nga imong gidadin hi makausan ni ana na itong miyaging tuig. Oo, gaw. Gaw, pero ang ikaduha namang kakahigayon nga gibuwagan og uyab. Gusto jud ka gaw. So nga gwapo masad na ng imong uyab bungod. Asa kay maayo gaw? Kung ang sunod nimong uyab buno ka ng batik kignaw. Gaw. Mas may manang batig naong gaw. Kay wala ing maibog ana. Nilang sa kugaw, uy. Sayang akong kagwapa kung manguyab lang kong batignaw. Mausad no. Ako sad noon gaw akong bana. Gwapo sa baya kay na. Mga gwapo po ang among mga anak. Gaw, dinis inyo pa. Basig doon na daghang gwapo dinhi. Unya manguyab na ako. Basig ni adinhi sa inyo ang akong swerte. Dinhi nun sa mong dapit gaw no. Ni agyo daghang gwapo gaw. Depende lang po kung makatumong ka og mutunay nimo. Kana ang dili pa nato mahibaw-an. Sakto na lang ako nakumpra. Magawas na ko din sa merkado. Muadto ko dito sa atbang. Mag-atang kong motor nga habal-habal. Aron makauli na ko. Wa pa man gimiaging habal-habal. Ay, kapuya, ani. Ay, init kaayo. Sakayan lang diri sa akong motor. Ay. Jilin! Padung naman sa ko nga, mauli. Magiyan naman ang inyo. Ay, breaks ikaw mong gadi ay. O sige, angkas na lang ko ni mo, be. Para makalibre ko sa pamasahe. Okay. Ay, salamat. Abot na kita. Kadiyat ha, manaog sa ko. Ay, salamat, breaks ha. Okay rali. Pero may ihangi ang tako ni mo day, Jilin. Unsa man na? May imong igagabi nga ginganan og sipin ba? Nagkarong gabi mamisita ko. Ha? Ikaw? Mamisita ka sa kong igagaw? Masugot ka gaw, mamisita siya ni morong gabi. Oo, gaw, oy. Gwapo ka nang gingan lag breaks ay. Busa atubangon ako siya sa iyang pagpamisita na ako niya karong gabi ug sugto na ako siya gaw ha. Pero gaw, mura man og may pagkapalikiro ng tawhana Basig ari siya mabutan ako. Basta ganahan ko niya, nakagusto ko anang breaks gaw. Salamat day sipin kay gisugutan ko nimo. Salamat day ha. Kana tungod kay may pagtan-aw sad ko nimo. O kinaot nga ikaw ang lalaki nga alang nako. Manginaot kid ko anak breaks. Ako sa disipin. Manginaot ko nga ikaw na babae nga alang ka nako. Kana akong gipanginaot diha nimo. Iya lang daig ko nga gitilawan. Akong giadto sa ila, oy. Akong giaway. Salbahis tong kanahan. Abi kay iya naman kang nahilabtan. Iya na lang kang isalikway. Iya na kang likayan. Ni ani manggani ko arwa ang sabad sa kong kasing-kasing. Napunan sa nuod. Iyan yung sa mayon ang una ni mo iniron. Sa sulad lang na ko mo report sa kontrabaho. Basta, karon ako mo uli sa amo kaw. Og salamat sa imong maayong pagtagad ako din sa inyo ha. Salamat kaayo kaw. Salamat kay Sipin nga imo rin kong gisugot. Papoy man kay ka, sige magagpumugos. Naluoy naman lang sa kunimo. Musa, sige na lang, gisugot ati ka.
Testingan talang ka kun. Malipay ba ko uban nimo? Bati man tuod kog naong day, pero matuod kining gugma ko diha nimo day. Mao ba? Magpakasal ka ng dinis nga bati na kayo nagnaong? Oy, tubagas tiyo ni mo, oy. Magpakasal ka ba gyud ng lalaki nga ang naong mura og gikomot sa agta? Tungod sa kabuutan ni Dennis, nakatuna ko sa pagmahal niya, ma. Busa, magpakasal ko niya. Kagbuwan yung puto ko. Bati kayo nagnaong? Kung mga anak mo, ang naong sa inyong anak, bati sab. Busa, may panahon ka pa nga mo atras. Nga, uy. Wa pa magkakaniya, mahilab ti ha? Gitahod niya akong pagkababay. Bisa din ako putli apan matod niya. Unya na siya mohilabot na ko human sa among kasal. Busa tiyo magpakasal ko niya. Kay nakat-on ko sa pagmahal niya. Lahat? Kaya na po nagpaabot, hindi kayo na din. Laki ni Soto. Kalitahan mag-uukog. Oh, Dennis. Tiyak ako na po. Ano ka ba, yu? Tagan. Kini akong gipangita. Basi ko pero kanya. Mas lamihan ni pasulti. Bati og naong ang akong nabana pero wa ko magmahay. Wa gyud bisan gamay. Nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nora, ginaingon, mahal ta ka, mao nga gihatag ko nimo ang pili ang gihatag. Apan salamat na lang, kay human sa akong paghilak, ang kalipay nga hilabihan mao'y mipuli. Mao kining nahitabo sang kinabuhi nga di na ako mahimo. Mahikalimot. Unsa? Ay, wala gidagaw, Nora. Si Mirna ang kuan nagustuhan ni JC. O, maningkamot yun ko na sila nga magkauyab sila. Wa siya mapaabot ni Mirna, uy. Kay palikera tong dako. Di na makuntindog usa lang kalalaki. Oh, nibaw na si JC na, uy. Pero, saan naman, si Mirna man yun ang iyang nagustuhan. Bayot. Ing na si Jessie B. Ako na lang ang panguyaban. Kay ako ang tinuod nga nahigugman niya. Sige na, Bayot. Unsa? Ay, nagidong di si, ay. Pwedeng ko ni Nora nga nasayod nga mamisita o manguyab ka ni Mirna. O dili ka kuno ay magmalipayon. Uban ni Mirna, kay dili kuno kini matagbaw sa kalaki. Kinalang gigdakan iya. Ano ba? Mga. Ay, yara nang gidaot sa Mirna, oy. Gusto mo guna siya Bayot, nga siya akong panguyaban. Mau na? Soy, ako ba ikaw no, JC? Sino ra ang imong uyabon? Kay buutan na siya. Bata pa. Nya, klaro pa nga kayong virgin. Kanas Mirna, ay! Sabaw ka, uy. Agoy, ayun na lang to. Klaro na kina nga. Kung ano ay, kanas Mirna? Ay, bukhang na kayo na siya. Ayaw ko na ano, ha? Bahala na, oy. Saon taman, si Mirna naman yun nga akong gigugma yun. Busa, bahala na. Og di na siya putli. Di na ako nagsapayan. Siya gyud akong uyabon. Si Mirna gyud Bayot. Nga, uy. Ay pastilan ni mo, Jessie. Daghan na kay kong uyab, uy. Unyag sugton ta kabi. Upat na mo tanan nga akong uyab. Kaya tulo naman kabuk akong uyab ron. Bahala na, eh. Bahala na, Mirna. Ipuno lang yung ko diya sa imong uyab. Sige na, sugtan ako. Ay, tanaw ko ni mo, dako ka maglawas. Sige, tistingan ta kag sagot. Bantay bitog, dili ko matagpaw ni mo, ha? Basig lawas na say gadako ni mo, ha? O ang tinaguan ni mo, gamay. Sige na, nagisugot na ta. Uyab na ta, Jessie. Dagang salamat, ha? Day, Mirna. Dagang salamat. Unsa?
Gisugot ni Myrna si Jessie kapi. Uday, wala sulti ni Jessie na ako ganina. Gisugot na ko na siya ni Myrna. Kalain, di batasan na ng bayhana. Lagi, uy? Daghan na kayo siyang uyab. Unya iya pag yung gisugot si Jessie. Di man na maayong iya ha, uy. Ato na ko sa Myrna, be. Ato na ko siya sila. Uy, anong atuon man ni mo sila, ha? Ayaw, kina. Ay, mo sa sudyaan, nga. Iyang gisugot si Jessie. Ay, ayaw, day, uy. Okay, katungon nila na pagsudya, oy. Lakaw na, oy. Ayaw, oy. Ayaw, gitay. Uy, kay katungon ni Ana. Ha? Ayaw, ginagbuhata. Ayaw, gitaon, day, Nora. Sabat di ayot, uy. Di lang ko gusto nga iyang binuangan si Jessie. Busa at tuon ako siya karon dayon. Uy, nga nagutang masuko man ka. Uy, gisugot ako si Jessie. May mag-uyab mo nga dili man. Nahibaw manggod ko, nga kay gusto niya, imura siyang binuangan. Kung itugyan ko man niya akong lawas, siya ang makapabor kay lalaki siya. Samantaong ka, uy. Ako pa ikaw, Nonora. Pangita og laing laki nga imong uyabon. Ayaw paghandom nga mauyab di mo si Jessie kay wa siya gusto ni mo bisan gamay. O bueno, dili ko dugayon ang among relasyon ni Jessie. Kay may tulubi ako kauyab. Ikaw ra nga ako siyang natilawan. Og human ko makatilaw niya, ako siyang buhian. Uy. Na, tanawa. Di ba gisakitan ka lang sa mga pong gipabati ni Myrna diya nimo, ha? Ako'y naluoy ni Jessie. Kat na? Nahibaw manggod ko, way gusto niya si Myrna. Ay, di lang kaya noon niya gani si Jessie ni Myrna. Tagam gid siya. Bayot. Saan lagi kaya akong buhaton ba? Aron hingpit na ko nga maka-move on ni Jessie. Unsa man bayot. Uy. Ay, gibagan ka mami. Myrna? Ha? Galing ko. Human sa do kasi mana na mo balag uyab. Iyaday ko gibuwagan. O kana Allah. Sinora. Siya ang panguyabi, GC. Kay siya ang tinuod nga nagmahal ni mo. Panguyabi din si Nora. Pida sa doy, mamagig ko'y gusto anang Nora ko. Ikaw ba no, GC? Ikaw ba? Bugo ka gid, eh. Ha? Bugo jud ko. Ato kagay magigugman atong Myrna nga. Ay, bulhang naman kay ta. Da. Bulang itaw kayo eh. Iyo diyang nagmi o kadaghan. Omo di ay. Pirat-pirat gaya po yung mata eh. Uy. Iba baya ka sa gidako nining ako ha. Pero Pabilib, gibuwagan. pabilib. Ay, pabilib tong pirat-pirat, oy. Pabilib to. Pabilib. Katilaw kasi anong imo, no? Bastilan. Na, dako ko na. Unya taas pag yung kayo. Mao ginipirmi na itong maminsyon, no? Dako taas. Pero, why gusto nimo si Myrna? Aron ka masayon. Tungod sa kadaghan na sa mga laki nga iyang naagian. O si Nora, siya ang uyabi. Kay klaro kay birhin pag yun si Nora. No. Kalahos gyud. Sige siya nalang akong panguyaban. Bahala na lang niyo eh. Tistingan ako siya og panguyab. Bahalag, wa ko'y gusto niya. Panguyaban ako sa Nora. Uy. Mas maayo pabitaw og kanang Nora ang imong uyabon. Kay klaro pa nga buutan o dili hinglaki. Si Myrna magudang akong nagustuhan ba eh. Pero, iya mo nung gibuwagan eh. Saba diya eh, watoy ayo tong bayhana. Kailangan sa kanang babae nga, daghan ng laki ang bugo bitaw nimo og utok oy. Katong Nora ang panguyabi. Katong Nora GC. Unsa to? Mamisita na ako yung gabi si Ay, Jessie. lagi, mamisita. Usa pagawa pagmayo day ha, karong gabi day. Unya, pagsulog og siksi ni sinina day. Karon ganahan siya nga magtan-aw nimo. Sige bayot, salamat kay ha. Kung tinuod man gani nga mamisita siya na ako rong gabi. Sugton gyud dayon ako siya bayot. Sugton dayon ako si Jessie. Uy. Oh, Jessie. Gisugot na ta ka. Kay mahal tasap ka, Jessie. Salamat kay day, pero ay lang kalain day ha. Apan ang tinuod ba? Wa jud ko'y gusto nimo. Gusto lang ko nga magkauyab ta. Sige, tana. Manuroy ta. Kanindot pa din yung maglawas na. Kanang Kamot, ano?
Ganahan ako ipasud ni. Nga, uy. Mauna bayot. Uman ko niya makuha sa mga kadaghan niyo. Ayan akong gilikayan. Nasiyop ka. Kaniya si GC, aron hatun ka na niya og kasalday. GC? Nora? Mao ka lang tinuod, Nora. Ni ako aron sabutan nga atong kasal. Ako gid ang akong kalipay nga mipalig si Jessie. Mipabati na ko nga dili na ko niya biyaan. Kay nakaton na siya sa pagkikugman ako. Ug nagpakasal dayon ming duha. Nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edwin ginaingon, ang babae ang ngay nang mahalon ug panggaon. Dili ko latahon oy. Uning nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalim. Sige na mi, sugtan ako. Sabat na Edwin, uy. Love talaga ka, lain na sa nimo, saba mo naman. Unya, magkagwanta ka kanako. Oh, nga naman. Magpakugos di ka, kaya di ko kaagwanta. Manapat ba ako? Aw, lihay lang. Nyag di ka makalihay? Aw, bunog. Nga, uy. Ma, pa, si Edwin. Biinang, Noy. Ikapila na ni siyang gida dinis ato, me? Suma, waday ninyo ipa. Tarong agtubag si Papa ni mo, me. Ikapito na. Aha, na. Unsa man ka do? Kabati man ka nga ikapito na kang lalaki nga gida dinis among anak nga gipela-ila. Ang sunod sa pela-ila ini maglib-in mo no. Ako'y problema na, Noy. Unsay wa kay problema, ha? Aw, bitaw. Sa akong tanaw ni mo, wa gyud kay problema kay buotanon man kag dagway. Kining among anak mo ay dunay problema nga mangulatan nig lalaki. Lihay lang ko nang. Pastilano, may lalaki pa gidi ay kang mailad me. Pusod, eh? Gwapa ko ning anak ni mo, good. Gwapa bitaw, pero taytok. Nga, uy. Unsa nang taytok, Noy? Tayog og utok. Dagga na deg nakatuslok sa imo alkansiya, me? Unsa alkansiya ba? Imong taler, god. Nga, uy. Kay! Sumbag mo kami! Sakit na, oy! Buang man ka? Layas din ni be? Nalayason, Nogo. Unsa mo ka, oy? Nukmag na ka. Ikaw, ha? Sungog ragay ka na ako. Bada! Layas din eh! Ano pala yaso lagi ko nimo? Igura man na kang gisungog, na unsa mo ka. Hey, unsa man gisumbag na sa danimos Edwin, ha? Wa man oy, Wa wa. ni mo nagtipon sukmag gyud ayon. Unsa man ang ordaon? Ay mo pag-apil-apil, ma! Pa! Nang, ay, kaon mo. Ako'y nagluto sa pagkaon nun. Lami ka man daing mo luto, Edwin. Salamat, Nang. Nangaon na day mo? Wala mo manawag na ko. Gitawag kang Adrian, pero wa siguro ka makabati day kay nakatuog pa man ka. Lingkod na me, lingkod na, kaon na, yun na. Lami ha, maom na ni mong lutos Edwin me. Lami bitaw. Mi ay. Lami sang dapatan. May ayaw ana ha. Gabaan ka. Hagbay rat akong gigabaan, ma. Kutob sa lalaki nga akong makalibin, dapatan man yun ako. Wa man lagi ko gabae. Ay, kung nalalaki ka pa me, bunog kay ni mong imong asawa. Kaya nababae ka man. Banabana ang bunog. Kaon na, mi. Mano imong paborito, oh. Kaon yun ko, no? Igutom ko. Umani mo kaon, Dwayne. Ihat kumpres na to ang imong bunog sa naong. Pastilan ni taon, eh. Ako na pa, uy. Ako'y nakaingon, ana. Ako sa'y mo tambal, ana. Nga, uy. Ay, inaya sa taon, eh. Sa sunod, ayaw kong bugal-bugali. Di ko ito bugal-bugal. Kay, inay lagi, eh. Sakit, eh. Kumidja ram itong ako, agad. Kumidja? Wow, uy, nanginsulto ka na ako. Sorry kung mauna. Di na ito mausap. Di na, gyud.
Kay baka man ko nga, buutan ka ba? Dili ay. Kung buutan pa ko, di ko manapat. Pagmahal man ang imo ba? Unso? Kumani mong tambala, matuog ta ha. May trabaho man ka. Muliv lang ko karon. Kasabot ka ng smile da. Sabot ay ka. Sige, mga tuog ta. Kanang, wa na tay mata-mata. Ayaw sa... Uy! Oh, porbida no. Dapatan kang may. Porbida sa istorya ha. Kana ba kay dapatan ka? Pagmahal na. Dapatan pagmahal? Oo. Pagmahal. Burog ka pagmahal na. Oo. Tuon mahal na eh. Kainin na ng miyo niya. Manapat siya ni mo. Padapat sa ka. Okay ra na ba eh? Huwag gini problema. Lain pod kayo. Ako'y mo dapat niya. Ang babae bay tinong angay mahalon og panggaon dili bunugon. Ala na. Ayaw na bay duwe. Pati ang babae dapat laki ha. Kung ako ba yung nanino na na, bay, sultihan na, lagpot ngipon na na. Grabiya sa bawo na, pangapkap yun, ug asa ng lagpot yung ngipon. Awab. Grabiya sa nimo. Ay, padapat, oy, sus, bati kinong babae nga, hinapat og laki, bay, duwe. Uy! Hain ang imong sweldo? Wa lagi masuldo. Wa pa mi masuldo himi kay wa man mo trabaho nga mong tig-sweldo gud. Ay nga naman di ay. Pwede makapulis yung pwesto kung ma-absent siya. Doon na, pero only man siya kay nanganak man. Basta nagsulti kas tinuod ha? Kuan bitaw mi kanang kuan mi ba? Namakakasa. Inaya lang gud ang tingog nimo gud. Nga na namakakbaka! Inaya lagi tingog. Kuan mo gud. Ang akong mangud ba? Namaraig man ako nga ako lang kunoy una, ako lay unay bayad sa iyang tuition fee kay wa may kwarta sila sa mama at papa. Buang man di ay ka. Agkay ko agi. Hindi gyan ako ganahan no. Kana gyung mamakak. Sorry na mi, oy. Sorry mi. Ngangilak mo ka. Naluoy man ko nimo. Sige, napati pa kami. Ako magsayop kay namakak mo ko nimo. Namakak ko nimo gigamit og kwarta barbayad tuition fee. Sorry kayo ako makauna-una sa magsulti ni Mus matuod ni. Sorry kay Mia. Sorry kayo. Edwin. Uy! Edwin. Edwin, ay kong talik di. Atubang na ko ba? Sige na. Nga naman, May. Sorry ha. Okay rami ay. Huwag na yung problema ay. Sa pagkulatahon ko ni mo pirmi. Tungod kay love manggutik ka. Love, maputa ka pa. Ay, lagpamaka. Dili na lagi, May. Dili na akong makak. Atubang na ako si pagigda mo. Ganahan ba ako karon? Ganahan sa unsa ba? Grabe ha. Di ka makasabot sa akong pagparaig ni Maron. Atubang na ako, Ben. Love, manta ka, Edwin. Hay! Hahakbian niyo eh. Paraig ta kay giganahan ta diri. Nya ikaw gilips to lips sa kadi amura ra kagwa. Ipasagdan na magutik ka. Kay kasi akong ganahan nga ang babae ang muna og lips to lips nako. Kung mauna. Doon nila yung babae nga maoy. Mag-una-unag lips to lips ganahan di ka? Buhay iko, wala ko'y gana, buhay iko. Di pa kong love ni mo, May. Buhay iko, nago namang gugutaan. Saman. Buwagan niyo eh. Gusto na kami. Ay, lapos ka. Joke na to. Buotami. Kanya ka lang kumanani. Uy! Medyo naipit yung kuba. Bay, tangay, di na nakaanak sa may bay. Ay. Ha? Sino di nakaanak? Pinanag ka lalaki tao ng Kalibinan na. Tangay, di na mamabdos ba? Di tao sa? Buang maga ka? Oo, ang kumo. Oo, kumo. Roba dayo na eh. Kalma lang, good. Ay lang kusgay mong tingog. Buang man ka! Igo na lagi, anak. Lagi? Ikaw ba?
Kalma lang. Iguro mo ko misuggest nga magdungan tagpa-check up og doktor kung kinsa nato ang dunay diferensya. Ako! Ha? Ikaw, May? Oh. Ako mo dunay diferensya. Ako may dunay diferensya. Unya unsa man? Tagbaw na ka? Kung ganahan kang mobiyan ako, sige, biya na karon dayon Edwin. Sayon ra gyud ninyo mga lalaki, no? Dili la limang magbabdos, oy. Tiyam ka buwan nga magbusyad-busyad mi. Unya karon gusto kang makaanak na ta? Te sige layas, nga nandili na ka magpakita na ko Edwin ka ha? Ayas! Perting sukuan ni May na ako nga magpa-check up yung doktor. Ipalayas ko niya. Pero kay love lagi kayo na ko si May, akong gibaliwa. Balag di siya makahatag na ko ganap. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Iman, inaingon. Sa man ang pagpanglimbong sa kapikas, apan ang tentasyon dili kapugngan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mutambong ba sa imong kasal ang imong inahani, Iman? Mutambong siya pa? Maayo kay gitugtad siya sa bag-o niyang linala. Kung wa pa ka masakpi ni mama pa nga may babae ka, dili unta mo magkabuwag ni mama. Adto na ko, Iman. Na, maol lagi na pa. Mao ka. Isgutan na ganiti ka sa inyong kagahapon ni mama, mudayan ka na walk out. May na lang kong mu-walk out kay mananghid pa man. Bitaw pa. Ganong nung babae mo sa gawin. Tubag na ni mo, Iman. Kung may asawa ka na unya. Ha? Iman, kung makasal ka na niya ng Dixie, anhapan ni mo makita nga daghang mga babae nga mas labaw pas imong asawa. Ha? Maunay tiban eh. Unya ka na magbasol nga anong nagminyo kag sayo. Ingna kong bakakon, Iman. Uy! Unyan sa man, Lucel. Makatambong ka ba sa akong kasal? Makatambong ko, ate. Sure ka? Sure lagi. Unyang imong afam? Nisugot naman si ate. Mubad mo ni may mong fiancé? Dili. Mas labing maayo, day. Aron magkabanding sa taoy. Dugay ng panahon nga, wa na ta magkabanding. Sugat kang gikuha sa imong afam. Dili ko makatambong sa pagpamay sa imong pamanhonon, ate Dexie. Pero promise, present ko sa inyong kasal. Wa pa mabot ang imong dear sister, Dexie? Wala kong make up sa tanang mga bridesmaid. Nalangay siguro tungod sa traffic. Ayaw ka bala ka ansot. Magdadatog make-up kit si Lucel. Hello, Iman. Nanawag man ka? Adong na ko sa simbahan. Ready ka na ba? Kadlawan pang ready. Good. Pero, nag-wait pa mi sa kong sister. Dixie, di na siya importante kung di siya moabot. Kitang duha ang kaslon, mong ayaw na lagi siya guwata, ha? Basta paingon ako sa simbahan, okay? Okay. Yes, Eman. Bye. Anso tanaw, mga to na lang ta sa simbahan kay nagpaingon na dito si Eman. Okay. Guwapas akong asawa nga. Nipaso paingon din sa kamahimutangan. Kupang gidoy. Iman, nila ka do, ha? Oo ba? Hindi na ko kapugan akong luha nga kakita ni Dixie nga nagpaingon sa atong himutangan pa. Ingon usab ni anak ka ni atong imong amahan. Hilak-hilak sa pagpaso nako. Pero ang ending, ni-traitor sa mo kami niyoon. Why ayo ang paghilak-hilak kay nangapit raset. Muragyog sa kanta ni Moira. Nagtagpo pero di tinadhana. Uy! Liwat yun ni mo sa imong amahan, Iman. And now, I pronounce you both husband and wife. Amen. You now kiss your wife, Dixie. Congratulations, Ate Dexie! Silus, may abot na siya! Kagwapa sa mga ni Dixie. Day! Congrats, Ate Dexie! Thank you, Lucel! Congrats! Gwapo man ang imong bana sa personal, Ate Dexie. Lakas kayo og sex appeal. Congrats! Salamat Kuya po, Sel. Eman. Salamat, ha. Kiyakan ko sa mga ni Dixie. Uy! Eman. Eman, huy. Sa mintaw hanak
Palabi mag-inom. Nahubog hinoon. Kawa ba'y ayos among first night, uy. Tug man lang ni siya. Faets. Pagkatulgon ko na Stixi, unya na kumukawas sa among kwarto ng hotel, kinahanok na niya. Ug akong sudlon sa iyang kwarto si Lucille. Sakto gid papa na. Iman, kung makasal ka na kang Dixie, anha pa ni mo makita nga daghan ang babae nga mas gwapa pas imong asawa. Unya ka na magbasol nga nung medyo kag sayo. Ingna kong bakakon, Iman. Ganun ko. Diyang nakakita ko sa mga didiksi sa personal. Kalit magkawagtang akong gana sa akong asawa. Lord, patawad. Ikaw? Pasod lang ko siya. Kami. Cheers. Cheers! Wagi ko masahid kung giun sa ko ni Cupido da nga. Tema na akong igua sa iyang pana. Uy! Mausa na akong na-feel dihang nakakita ko ni mo, Eman. Lakas kayo kag sex appeal. Giling Pinoy, uy. Gahi. Dili gahi, ha? Igorang mo parog, pero dili gahi. Manipaya ko. Tagpawa ko. Uy! May nanuktok man. Ayun man si Eman. Uwa naman siya sa akong tupad. Si Eman siguro rong nanuktok. Akong aplihan. Yun na. Uy, niapom ko sa kwarto ni Lucille. Nahinanok pa siya. Magdali ko, ugawas ko din eh. Basig nakamata na si Dixie, mangita to na ako. Mag-ilis ko dali-dali. Uy, hain mo akong brief. Uy! Andara. Uy. Ayaw na pagpiya. Another round sa ta, Eman. Lucille, dili mahimo ron. Magduda niya si Ate Dixie ni mo kung hain ko. I don't care. Love me, Eman. Lipaya og tagbawa pa ko. Uy! Naipit yung kumba. Gigutom na ko. Muna nalagit ko pamahaw. Ambot na ning tawhan akong hain siya, uy. Hello? I love you. Eman! Hain man ka. Nadawat na ba ni mo ang breakfast? Nikaon na ka? Ako'y nagpato diya sa atong breakfast. Ikaw dahil nagpahatod ini sa tong room? Okay mo, anak ako ha. I love you. Bye. Kinigit si Eman. Under time na sa ka, Eman? Bay Jay. So, ikaw lang una ron na ang mag-overtime ha? Bada ba? Pahamak mo ko ni mo, baby. Unyag manawag ni Mas Dixie. Ay, ka na'y bahala. Sige, adon ako ba, Iman? Nagpaabot na ako si Lucille sa hotel. Ay, late na ko 30 minutes sa among sabot ni Lucille. Magdali ko. Dixie, huwag ba yun ko'y labot ini, ha? At di man ang imong pag-drive, Jay. Ayaw ka bala ka. Sulti si Iman nga. Dili ako yung nagsulti ni mo, ha, nga. Husto na. Huwag kaya ngayang kabalakan. Daan ako nagduda ni Iman nga may babae siya. Kay sukad ming makasal. Huwag pag siya makahilabot na ako. Tinuon na, Dix? O, Jay. Siya ay naghatag na kong ideya nga nagduda ko. Basta, ikaw lang kung may drive sa kanan, ha? Di mo ko gusto nga mag-away mong duha kay pag-upatawon mo na kasal, eh. Misod na sa kinan ni Eman niya ng motel. Kagining Iman, eh. Sunda sila, Jay. Musod sa tanian ng motel.
Ugma, alas 9 sa gabi ang akong flight. Ihatod ko ha. Oh, sige Lucel. O, tumanay mo gisaan ako ha. Nga 1 month ra ka dito sa Amerika. Balik ba dayon na kay mingawon ko sa imong mga romansa nga grabe kaayo. No, nasad ka na. Hindi ko kabuanta na. Namiagi pa ako sa mga bil, Mo ni mo ganahan ako. Mo gini kanahan ako, di mo kana. Sige, rip ako, Lucel. Rip ako. Sa mukha na, Sa namin nanuktok. Ablihe! Nga, uy, medyo naipit yung kuba. Tingog ron ni Dixie. Ablihi si ate. Ayaw ka bala ka. Ha? Ako'y ablibi. Lucel! Hello, Ate Dexie. Aray! Sakit to, ha? Asay ba sakit sa inyong pagtraidor na ko, ha? Lucel, maguwang ko di mo! Ngano nga akong ba naman yung imong gitukop? Simple. Nakagusto ko niya. Giganahan ko niya. Paong nakipag ko sa imong bana, ha? Ikaduha na to, ha? Dixie! Gusto na! Lucel! Ay mo pag-away! Sikatan ni mo, oy! Sikat yun kay kasa! Ako imong gipagkaslan o niya, lain ang imong magbuhag ta! Sige, Ate Dex, go! Tadayon na. Kaya abi ni mo, mulik na ko sa America tomorrow. Og inig-abot gidayon na ako. Ako sultihan ang akong fiancé nga magbuwag nami. Kami na ni Eman. I know, right? Unsaon nga, yamilicious magod si Eman. Lami kayo siyang mo. Gusto na, Lucel! Gusto na! I'm sorry, Dixie. I'm sorry. Nangayo ko pasaylo sa akong asawa. Ang labing tinuod no, nalipay ko nga makigbuwag siya nako. Kung sao man nga, ang tentasyon, dili man kapugnan. Nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si April, ginaingon, lingi diin kagikan, ayaw kalimti, kinsa ang niunong kanimo, dihang naghawang ang imong tiyan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimot. Gusto ko mukaon og lami ang pagkaon pero di ko kakaon kay nagdaginot ko sa akong kwarta nga makaabot pa ni sa sunod semana. Julius! Bida. Hi! Ah. Hoy! Masam naghangad-hangad ni mo diha. Ay, nag-ampo ka nga kanus matagak ang buwan, ha? April, ikaw man ni. Ako taon! Ay. Ngano di ko, uy? Sa'y problema? Nakay problema? Wa gid ko laing problema, April. Ang ako ra yung kwarta nga hinigtan og lanot. Lauma ka. Hinigtan gyud kay ngano di ay uy. Ihap ko sa akong kwarta nga unta, moabot pa ni sa sunod semana. Gusto unta kong mukaon og lami ang pagkaon ba pero di na lang kay basig mahurot ni. Ay sunod semana para ba ang akong sweldo. Basta wa ganit ay kwarta no. Sige gyud imagine nga mukaon gyud tag lami nga pagkaon. Pero kung doon na sa tay kwarta di sa gyud ta kahuna-huna og lami so. Ngano pa na? Ay, may magkadiha oy kay dako kag sweldo di. Dako lagi, pero unsaon nga daghan man kay nag-atang sa kong sweldo. Remember, usa ka batalyon bayang akong pamilya in town. April. Mauwaw ang takong nimo pero putlon lang ginako ni akong uwaw Sulti na lang giko nimo bahin sa unsa man na, Julius? Go. Kuan. Hala, na akong amiga nga bayot. Di asa ka, Julius, ha? Bayot, bye. Sige. Takang bayuta. Disturbo. Nga, uy. Kaso ito na kahit ko sa style ni Julius April. Ay, pailag girl, ha? Na, manggamitay ba yan na siya? Unsay manggamitay girl ba? Ay, basta babae gani nga kwartahan mo. Mutik advances din na si Julius, na. No, di sa tingali bayot. Uy, overfood ka, uy. Kain na lang ano, do. Tanawan niya. Why mangingilad kung why magpailad? Hi, April! Hi, Julius! Hi! Sus, basta makakita ko sa dimple ni Julius, mga tsukok malanay, ay, nga naman ni. April. Ay, hi! Nga naman. Ka nga may isulti unta ko ni mo, pero nabaraw lang to, kay naabot mo kong bayot.
Oo, naka-remember ko. Unsa dito imong isulti na ko, Julius? Sige na, sulti na. Ayaw ka awaw. Go! Kuan ba? Manguyag naman ka ni siya na ako, uy. Ay, lagkasuko ha? Hala, no, ano ko masuko? Di ko masuko, uy. Sure ka? Masa man na lagi? Pautangan ko kwarta, be? Uy. Sige na, April. Bayaran ako sa sunod semana. Sweldo na to. Makahuwam ko nimo, April? Day, may tuyo si Papa nimo. Pa, unsa man na pa? Kuan ba? Si Manoy ba nimo ba? Manghuwa ba ta siya kwarta kay palit niya gatas? Po, mas Manoy nimo, Prel. Hala pa, wala ba ko'y kwarta? Oo. Uy, ano man? Uy, di ba bago pa man kang nagsweldo? Oo, ma, pero kuain ka ng gihuwaman man sa kong amigo, ma. Kinsyan, mga amigo ha? Kuan pa, si Julius. Jesus! Si Julius nga ba ni og kaayong manggamitay? Manghuwam o niya dili makamaong mobayad? Unsa ma? Na! Panilngag yun siya karon aron makapahuwam kas imong Manoy. Sunod semana man ang akong gisaad nimo, April. Ay, Julius, bitima nga akong friend, ha? Uy, ay sa pagsulti. Ay, mo pilyog ko! Ay, pag-apil-apil. Ay, pilyog ko! Kinibawan ako ni mo do. Unsa nagkinsak ka. Butik advantage din ko, so, na ilabi na yun, nag-feel ni mo nga, naibog ni mo ang babae. Ay, girl, ayaw sa anak, girl, uy. Ay, prangka ko, Dili, uy, nagpahuwam ko ni Julius. Ay, ayun na lang ko ni mo, April na, nibaw ko. May pagbati ka ni Julius. Kung kinipod si Julius na, napahimos po siya gayon, uy. So? Maong bayri, ni mong giwa mga kwarta sa akong amiga, ha? Kinakinanan ng kwarta nga maguwang ni April, ay, bayad! Da. Ay, ay! Uy! Sakit ato, ay! Buwang maginasiya ng Julius, ay buwang ginasiya. Mo ni angay sa bayot nga hilabtanon, ha? Bayad, ay! Hilom! O, mabayad lagi ko! Bayad! Ugma! Bayaran ti ka, April! May uyab na si Julius. Sila na nakaadlaw. Mawagtang pa na bayan ako kay mag-discourage din na siya ni anong lakiho. Lalaking palutang. Ikaw babayot ba? Ayaw ko dayon pag-judge, Gwyd. April, taghan ang mga babae nga. Gihuman og kwarta ni Julius. Unya, maimpas lang yun kay awayon sis babae kay dili mo bayad sa utang. Gwapa ang babae sa... Ha? Mas gwapa pa ka, oh. oy. Mas gwapa pa ka, oy. Gwapa ka niya, no? Ay, kagulday. Kay, naong anang Julius, kwarta ray, katapat anak. Bagak naong? Huwag pa ko malimot. Diyang gisumbag ko niya. Dili niya sa kusimad. Maadlaw rin na siya. Makabawas ko niya, na. Sorry kay April, ha? Maglisod ako sa pagbayad nimo sa akong gihuman kay naapil ko sa taktak, eh. Mao ba? Ay, lagi. Nya unsa man willing kang musud og trabaho sa usa ka branch nga akong gitrabahoan. Pasudlon ta ka, Julius. Unsa man? Willing ka, ha, Julius? Ano di ay nga nakasuday ng trabaho ang kanahon? Kay lingkon man na isig bakir. Kitabangan lang sa dako si Julius bayut, uy. Ya, nakabayad na siya. Oo, ang una niyang sweldo, iya din gibayad na ako. Oh, nagpabilib din na yun. Ay, wag babae. Ako ning sweldo. Ikay ko puti ni April, ha? Aron di na ako magasto ba? Ay, diha lang ni mo, Julius, uy. Imo magud ng kwarta. Ato ng duha. Alang mo niya sa atong kasal. Oh, unsa? Uy. Damihan mo madasyo man sa'yo sa'yo. Magsamanta din ni Julius. I-prove na ko nimo nga mahal di ka, April. Ug i-prove sad nimo na ako nga mahal ko nimo, ha? Dahil pa sa ayaw ko gagsa ba? Neba kung nakagusto ka na ako, maway na lang ipaliban ako, ha? Malipay kay kani akong buhaton. Sige, gapon kag pangutang na ako. Paninglon lang ta pa.
ka. Kay may ayat naman ka. Ayun na lang kung paningin na ito. Hindi mo ka dako-dako kaya to. Pinasim na ko to. Oh, Malgade ka. Ha? Babayron ka ko niyo. oo. Kaya nga na di ay. Di ka mo bayad, ha? Julius? Nga, uy. Ay, kamain ko. Ibiyaan ka niya. Kagipanil niya ni mo. Uy. Uba yun. Sis! Ay, kagol girl. Tagan pa mga laki nga dili parehas anong yung mananang tawanan nga manggamita eh. Tagan pa. Pero, nag-uol ko ba yun kay nakagamit naman siya na ako. O sinyan? O sinyan? Uy, adoroy. O, ang buang ay. Palibak. Ay, paingon siya din eh. Ay, ikauban siya niya babae. Niya kali adto eh. Ay. Huh? Karon ka tawanan ka. Kayas! Samada, ano pa bayuta ka? Saman, pasumbag na sa ka? Ha? Sorry ko bunal be. Bunal lang tagagigahan ni akong 2x2 pisway ko eh. Buang ka ha? Buang ka kagigamit ni mong akong amiga ha? Ha? Unya, abi kay, gipaningan ka man niya. Nasuko ka, unya imo siyang gibogan. Hoy buang! Ay, ha? Linya sa town, ay, kinsa nakatabang ni mo, diyang naghawang na imong tiyan. Way suwad? Ay, karinti nga doon ay April, nga mitabang ni mo do. Ha? Di pasod, gali ka, niya nagtrabaho, unya imo pag isang, kung sa may imong gibawos niya, ha? Baga kay kag naong do. Baga kay kag naong sa. Ang ikang bayuta ka? Agoy! Julius! No, naggodo. Labtanon gani. Pusa. Hala! Bayot! Bayot! Yung pa si Julius, bayot! Darutan siya sa ospital, bayot! Kay basig magkriminal ka! Gidalit ang mugda sa ospital si Julius, luwas siya. Dili pod maayo iyang gibuhat, uy. Mahimuslanon kaayo siya. Manggamitay siya. Nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Femi, ginaingon, kahibaw ka ba nga ang gugma o pagmahal? Wako ka na eskwelahi, diyang nakailat ka, nakatun ako og unsay gugma, mao kini nahitabo sa kinabuhi. Di na ko mahimong. Ay, kalimot. Narang inyong baon, Femi. Salamat, ma. Ikaw na ihatag baon ni Ginny, ha? Kayo ako'y sinsiyo. O, ma. Jen! Dali na, oy! Mga to na to sa eskwelahan. Kailangan yan, Jud, anak niya, oy. Ay, pastilan, goodness, Ginny. Pagkaarte, gid ining bata. Ikaw nga maguang, pero tira gid ni imong simpula. Oh, basta makaligo ra ko mao niya, makapanabon, okay ra ko, anak. Maubitaw na isakto, dili kay palabian pod ang kaarte. Ginny! Kadaog na diha, oy! Ate Penny, ang akong baon. Mapit ang tindahan dyan ni, aron masinsiyoan ni. Sige, ate. Diha ta okay, magpalit kong kulon. Pero diha kay mahal kaayo. Sa gamay tindahan lang ta, kay barato ra. Unya, malangay na dati. Diha na lang good kay doon sa eskwelahan. Di lagi, kay mahal lagi diha. Dito ta mamalit, oh. Ay, buot gina siya, oy. Diyan na lang na ni mong kwarta. Balag ako baon. Balag ako'y kanon inig lunch. Oh. Jenny? Jenny! Amaw, gini manghura, uy. Biya, git ay. Dito na lang ko sa school, kantin mo pasinsiyo ng kwarta, uy. Aron matagan ako ubahan si Jenny. Huwag kay pasensya ng bayhana, uy. Nga, uy. Hi, Ay, ako si Bernard. Brad ko ni Dennis nga nanguyab si mong manggod nga si Jenny. unsa? May nanguyab na sa kong igsuon nga kabata pa ato. Sagdi lang gud. Basta gwapa gani, naagay manguyab. Diba? Oh, sige, di ako na kay may klase pa ko. Ayaw na pagbiya. Oh, buhi ko na ko. Ay ko guniti. Sorry. Pero gusto lang kong makig-amiga ni mo, Femi. Oh, sige. Amigo na ta. Di ka na. Naunsam siya. Mangkunit mo lang dayon sa kamot.
Pero, in fairness, gwapo siya. This way, nindot para mata. Marag ng contact lens. Sama, may nangitan akong lalaking gwapo. Ay, nganong agas-agas ba ka diha rin eh. Gawasa aron kamutuon ako. Nasilong ay, nagpaabot nga, padayonon ako. Kinsa man ka siya? Kinsa man ang laki nga gikasulti ni Mama og Ate Femi. Kakwapo ana uy. Parehas magdagway ni Dennis nga nanguyab na ako. Gwapo daw. Mas gwapo pa siya ni Dennis. Kanaog ko na ako. Uy, hala, nagkailangan ko na niya. Ang stepbrother man ng Dennis, si Bernard. Uy, ganahan ko niya. Nahala, ni anaman kastaas dong Bernard. Biyaan na mong duha ni Femi. At timananahin mo bisita ha, Femi. Ma. Lingkod. Salamat. Buutan imong mama sa... Mas sinabuton lang siya. Nga na dahil niyaman ka. Nakalitan ko ni mo daw. Mamisita ko nimo, bawal ba? Maawa ko sa kong mama, uy. Kay sukad, karon pa man ko magkasuway nga may lalaki nga wa mahadlok mo sulti nga mamisita siya. Sorry ha. Pero, sa diha nakita ka sa eskwelahan. Murag, naigog yung kupido. Na in love ko ni mo, Fem. Unsa? Kaya nakadayon naman ko sa inyo. Og, nakaatubang ko ang imong mama. Og, nakapanangin ako niya. Hinaot nga, dawaton ako nimo kung mamisitan ako. Paano mo bisita, Ate Fem? Oh, tayo na, Jen. Kadito lagi kayo siya. Okay, igo raman to siya nananghit ni mama nga mamisita ko no siya nako. Unya, nisugot si Mama? Oh, nisugot kay iya man gipadayon sa Bernard. Ganahan ko niya, Ate Femi. Ganahan ka ni Bernard nga akong mauyab? Ganahan ko nga ako siyang mauyab, Ate Fem. Jenny? Joke! Kailaman ko ato niya, Ate Fem. Stepbrother man siya ni Dennis nga nanguyab na ako. Oh, mao ba, Jen? Oh, kung mao, ang maguwang ug manghod gyud ang nakagusto nato. Kay mga gwapa man tagduha, Ate Fem. Pero mas ganahan ko ni Bernard. Cute mo smile. Hindi ta kahag mabali, Ate Sa. Si Dennis, anak manguyab ni mo. O si Bernard, aray manguyab na ako. Ay, ka-nice! Unsa? Uy, kalain. Ang manghod ni Bernard, ari manguyab nako nga magguwa nga kay kunyag edad. Kamong duha ang angay nga magkauyab, dili kay kami sa manghod ni Bernard. Namuha man ka, Ate Fem. Sa ato pa na kagusto ka ni Bernard. Parehas ni Aita. Nga, uy! Oh, dali mo dire, Femi, Jenny. Dali lang ko ma, kay doon ra sa electric fan. Ang maglain magyug ka, Jenny. Tupad ang tanan. Ma, pa, gamay ra laging nanimbasa. Ay, oo, kay naglikay man anang COVID-19. Kung giingon ni mo, Martina, nga dili lang sa tamusimba, kay naamoy hulgaan ng usa ka virus good. Ay, karon na lang ni. Sa sunod Domingo, dili na. Nala. Sige, maligo na ta. Jin. Nialagi ka din. Simpa po, Jin. Hay, tita. Hay, tito. Oh. Kinsa ka doon? Katito mo ka na ko? Uyab ko ni Jenny, tito. Usa! Nga, uy! Uy, si Bahani, uy. Respetarin ang bay sa Diyos, Martino. Unsa naman ang imong tubag, Fem? Ay, kung dali-dali Bernard P. Kay hindi ko ganahan, ano. Wa mati ka dali-dali Kuwat ramang guni mo. Nangutan na ramang pud guni mo. May isulti ko ni mo, Bernard. Unsa man ka na, Fem? Nahibaw ka ba nga? Uyab na si Jenny o si Dennis nga imong stepbrother? Oo. Nakahibaw ko, ana. Ako bitaw nagsulti nimo, ana. Dili ba? Kalimot ka? O, Daisa. Misulti naman ka na ko, ana.
Pero ang imong gisulti nga, nanguyab pa. Dili kay uyab na sila. Pero nga naman da FM. Gikasaban si mong papa ug mama si Jenny nga imong manghod. Gikasaban. Kay bata pa man kuno siya nga nag-uyab-uyab. Unya ikaw? Na, ambot lang ini, uy. Pero si Jenny man, good. Nakagusto siya nimo. Unsa? Unya, nanguyab man gana ko. Di ko gusto nga masakitan ako unya kung magkauyab na ta. Ayaw, anak, Fem. Lahi man ka kasi imong manghod. Kana na ba si Jenny? Lahi na. Lahi yun ka na anak batasan. Kung ang siyang gusto, matuman. Mao ba? Magbuwag na tanduha, Dennis. Ha? Kaya nga naman, nagasaba ko mo, Jen? Wa man, pero kalit lang nga nawa ang akong gusto nimo. Nabali na nga to sa imong stepbrother. Usa? Sorry kayo, Dennis, ha. Magbuwag na ta. Nga, uy. Karoon pa kalabot kay Bernard? Oo, gikan kong namisita. Namisita kan, Jenny? Unsa? Nga naman ka, kuya? Unsa may nani mo? Nga wala ko. Amo babae, ano man maibog ni mo? Unsa ko na imong gisulti, Dennis? Kinsa man ang mabayhan ang imong ipasabot? Si Jenny? Oh! Dili siya may akong ipamisitahan. Ang iyang maguwang si Femi. Magakunan mo kaya, oy! Tiyay, pay! Nga naman ka, Dennis? Mangalit man kay panumbag. May gani ka nakalikay ko. Gibuwagan ko ng Jenny, tungkol di mo kuya, Bernard! Unsa? Usa may nasod si mong utok, Jenny, ha? Uyab na ming duha ni Bernard. Huwag ko makayo na nimong gisulti, ha? Nga dili na ko siya sugton. Ako na siyang gisugot. Dili ko masugot. Ganahan ko ni Bernard. Ako na lang si Ate Fem, please. Please. Jenny, ayaw anak, dahi bata pa kay ka, uy. Daghan pang mga lalaki nga makagusto nimo. Ayaw lang si Bernard kay nahigugma ko niya. Nagkataon ako sa paghigugma kang Bernard. May gabi Si Bernard ron. Ako siya tubangon na. Pagpuyo, Jenny. Ako'y angay mo atubang niya kay kami uyab. Ihatag na lang ako si Bernard, Ate Fem. May gabi. Oy, naas Bernard sa August, oy. Sige na nagpangayong katahuran, oh. Masakada siya, Femi. Ako lipat tubang niya, ma. Unsa? Nanong ikaw ba niya, Mas Femi? Ganahan mo kong Bernard mo. Unsa? Abuang ka na, Jenny. Uyab siyas imong Ate Femi, unya ganahan ka niya. Pagpuyo gani diha. Sa kadagang lakis kalibutan, usaray inyong ilugan. Nausagod mong duha. Ako si Bernard. Ako siya kay ako na siyang uyab. Ako! Ako! Ako na si Bernard! Oh, ma! Nga, uy. Medyo naipit yung kuba. Ganahan sa kang Bernard? Unya si Papa? Aday, lisan ako batanos pa ka ninyo. Hunong na kumuha ng pagpinilong ka Jesus sa kalaki. Usaban. Alag mo? Nagalitan ming duha si Jenny. Si Mama na misulti nga siya mo angko ni Bernard. Nasuko man gud si Mama. Ano ko nang nag-ilog mis usa ka lalaki. Nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Carmen. Ginaingon, doon naging-panahon nga magkabuwag mo sa imo uyab at dili lang damhon nga mga panghitabo. Maugi ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Unsa? Ay, lagi nak na sa silong sa unyot, mamisita, kuno siya nimo. Pero nay, may uyab na ko. Si Alphon, ako na siyang gisugot itong sang adlaw. Ay, ako na bitaw siyang gisultihan, ana, nga may uyab ka na, pero ingon man siya nga, mentras kuno nga wa ka paibana, may katungod pa kuno siya nga manguyab nimo. Ay, kahasol ba yan yung unyot, uy? Dili ra bagi ko ganahan anak niya, uy. Kay kung ganahan pa ko, siya na lang untay akong gisugot. Kay mas una ba yan siyang nanguyab na ko kay ni Alphon. Di ko ganahan anak niya na yung, uy, ambot lang. Ay, naon sa, ay, ato ba nga lang ko dito, kung balibari lang kong tarong. Ay, umanagol man na siya gibasted good. Balibarig usab, sarog di pul ag balik-balik dinis ato, kanang sigihan ni mo balibad. Sige na, ato ba nga na lang. Sige na. Nga, uy. Day, Carmen. Mauna, Nyut. Bisa kapila ka pa magbalik-balik og diga sa imong gugma. Di gid mahitabo nga sugton ti ka. Kay wa lagi ko'y gusto nimo. Samot na ron nga may uyab na ko. Bida, sugot tao ka ng Alphon, eh. Gagamay ka ng iya.
Hoy, Unyot. Ayoko na pagbinasa sa sulti diha. Uli na, uy. Kay nagduka na ko. O sige, pero kinariti man Carmen. Ari ka nagyapon pagkasal ko sa umabot yung mga adlaw. Timan ina. Uy, simba ko. Uyab na ko, no? Busa dili mahitabo nga makasalta. Kay wa pud tay relasyon. Og ayaw na pamisita na ako. Dili na ko maatubang pa nimo. Dili na, Unyot. Baon na iyang gisulti? O, nay. Bastos, cute. Ngano ko nung gisugot na ko si Alphon nga. Gamay man ko nung iya, ha? Ay, ibutang tasad nga tinuod nga gamay nak. Okay ra di na nimo. Uy, simba ko taon na uy. Gamay ko taon nga. Kada ko og lawas anang Alphon. Hala, doon na rabay lalaki nak. Nga lawas sa dako. Pero inighubo, mura ko titod. Ay, simba ko yung taon na nga, uy. Di palayo lagi taon na. O titod yun. Mura man sa tanong nagkaon ugwa. Unya, lagi ko matinod ang gisulting onyo. Tun sa may buhaton nimo, ha? Ha? Ah, di na to mag-istorya pa yung anak na Ipi. Ay, nay, mahal kayo na ko si Alphon. Mahal ko siya. Ayan, taday. Biyunong na ang taksi ni Motel, day. Tara, naog na taday na. Adong Alphon. Pero doon ako isulti ni mo. Ay, unyara na. Manawag na tayo ng taksi. Adto na ta sa sud sa motel magsulti. At tanaday, Carmen. Unsa? O dong, virgin para ba ko? Dili ka ako mamatay dong. Basin sakit. Nga, uy. Ay, di ka mamatay, day. Kana mo ipaniguro ko. Di lagi ka mamatay. Bidali, day. Dong, anong imo kong giga ko sukihag? Ay, wait. Di lagi ka Manlok mamatay. ko ani. Di lagi ka mamatay. Dalibet, asahon ka. Asahon ka padung tos katre. Dong Alphon, hinaya ba ya? Hinaya lang taon dong. Dili pa ko gusto mamatay. Dili pa, Alphon. Ayaw lang idayon pa si Patin. Ayaw lang. Dili idayon nga. Ganihara mga diha. Nadi na diha, dong. Na diha ito. Nga, uy. Kana kay wa ka sakit sa ato pa. Gamay. Pero, love na ako si Anay. Kay buutan man si Alphon. Pero unsa ha, Carmen? mas nindot yun unta to nga ko Anay, uy. Ay, naibaw na ko, unsa nasi mong hunahon. Kung di ka gusto nga magmahay ka, buwagin na sa Alphon, ug si Unyot ang sugta, aron happy ka. Nay, unsa? Oo, nak, mamisita ko nun ni Morong gabi sa Unyot. Muna iyang sulti na ko ganina dihang nagkita mi sa merkado. Nay, suwayan ka na kong sugot si Unyot, no? Dili lang ko magsaba ni Alphon. Ay, kung gusto ka nga makatila og lami, sugtas Unyot. Sugtas siya, Carmen. Nga, uy. Ako, kinakilig kiti-kiti. Gilok na. Nyari ta sa sakit, ha? Alam sakit. Alam ta sa sakit. Sakit? Di mo pa, abi. Bagon tabi. Alam ta sa sakit, ha? Kaya... Teka, pasak ko, Bea. Daraw. Duhay kamot. Di ba dago? Ay, manaman, kini. Kini. Kini! Mo di ako gipangita! Nyot! Agay, nyot! Upo ka gusto na, ibo! Nga, uy. Bao ba? Makigbuwag ka na ko kaya nagkatilaw kas kang Unyot? Oh, Alphon, buwag na lang tadong, uy. Naigo naman ko si Iyahadong. Nga, uy. Nagdugo, yung maayo, ay. Oo. Lagi. Sige, magbuwag na lang ta. Kaya di sa kong ganahan nga maglangoy na lang ko. Di sa kong ganahan o babae nga akong maasawa. Doon ay laing lalaking ikatilaw. Busa, buwag na lang ta. Buwag na ta, Carmen. Nagbuwagin mi si Alphon. Wa siya mawili na ako. Ako, mas labaw pa nga wa ko mawili nga ako siyang gibuwagan. Wa gid ko bati og pagmahay nga nagkabuwag mi.
Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ha? Di na madagutong. Lami na kayong ihumol day. Ya, ikaw patay naman ka. Di naman ko magkahumol ni mo kay kalabira naman ka. Maumlanghid ko ni mo. Magbinyo kong usab day. Ay kong kaga ha. Amabunog kag kaga. Ha? Masabot na daan day man siya. Uy! Nanas na tayo ikong di man ka disagikan. Tay! Tay ikong! Tay! Long, Jiboy! Long! Tay! Tay, diin man ka tay. Naman. Kalit man nagkagawa din isbay, ha? Nandito ko gikas minteryo dong. Kasayo pa rin muna nagkonsimenteryo nga. Wapagani ang adlaw si minatay. Dami doaw ko slubong ni nanay mo. Nananghid ko. Nananghid kas patay? Ma? Makadungog ba din ang patay tay? Ay, oplok. Nananghid ko sa kag ni nanay mo nga magbinyo ko usab. Utsa? Ikaw tay magbinyo ko usab? Hinawoy! Tingog ni mo. Ay, patay ka tay. Mangita pa. Pagbayo tay ikong wa na mo sugot ni mo kay one tigo ka na. Si Wang Tigo? Tiguang ba? Islikwete ka ron. Aliyaso ko. Matiguang kong iguspati na ko. Basta ka magminyo na ko. Magminyo ko! Uy! Bantay na yung bahay, ha? Jimboy, ha? Kasi mawagtang ni, ha? Guli na kuha na ni bahay. Mulakaw ko. Spoting ko ni mo tay. Muram nagpraha. Usa praha? Prahaya. Asa imong gawin tay? Ngunay ka nga bata ka. Ay, kasi ko tay, sa likwete ka ron. Adele, sabot. Mamisita ko, anak. Magminyo ulit ko usab. Yamat ra. Kisa mo sa pamisitahan ni mo tay, ha? Ang inahan si mong uyab, si Tay. Usa! Hilamoy! Ang inahan ni Debirna? O siya, musinggiti ka. Kalitan ko tay. Siya, o konsulton gini ko niya. Mag-double wedding ta. Tay. Siya, tay. Ay, pangita laglayang babae tay. Kaya di magin may tabong sugton ka ng si tay. Kaya batan-on ang gusto niyang minyuan o usab. Ano magbuot man ka? O sa malumpungon naman ang inag-anak. Siya ng mga anak siya, pungayaban naman ang inahan. Tatay, sad Basta di ko niya sugton, di ko musugot kung magkasal mo siyang anak. Usa! Uy! Biyaan ka ganun. Ngano kung kaniya, tay? Pagpuyo niya, tay! Kapoy ni mo! O, ansa, mamisita ka ni Mama, no, ikaw? Oo, day kay, kami niyo na kay kugusab dayo eh. Nananghid mo ko sa kong asawa, niadron ko siya lubong. Magminyo na kong usab. Hala, Noy, si Mama na ba? Batanon na ba na iyang gusto? Hilas! Noy, uy. Nung ito mangita siyang batanon. Tanin mo, Noy, uy. Idara naman siya. Palagutom tanyo noon. Kami mo'y parison, pulos may idaran, pulos biyuda o biyudo. Idasan ninyo noon. Naunsa man ka, uy. Masuko man noon ka. Ay, na napatuga-tuga, uy. Kalain ba ni mag-utok? Dilagay sa ganag, tiguang. Batanon niyang gusto ni kakasabot, anak. Bugo ka, Noy. Saman? Gupot sa kuan ni po kamista. Inas mama ni mo! No. Kaya kung di ko niya sungto na, buwago tapos Jimboy ka kung anak! Noy, ko. Uy! Batanon laging gusto ko, Birna. Di ko anang amahan sa imong uyab kay tiguwang na na. Wanan na siya ikabuga ibabaw sa kama. Mamaluoy taong kama. Uy, atubangan lang sinoy ikong. Ukon mahimo, sugtan na lang ko na siya, ma. Usa! Oy, dili ko, oy! Ha, bala mo. Sige, ako siyang atubangon. Pero dili gi ko musugot niya, ha? Dili gyud, Birna. Day, si Tay, sugtan ko. Kay lami na kayo. Unsay lami ba? Lami kay duslak. Duslak konti. Mingaw ni ko ng butanga. Duslak ka ko, Day. Sabday! Paduslak ka. Dagway biya ni guguslak. Kahabol biya ni mong dagway. Nuhuna rin gadako ni mo. Uy! Di kong sugot ni mo, batanon ang gusto na ka. Basta, bastid ka, ikong! Di gani ko ni mo sugton si Tay.
Way kasal may tabo tali sa duha ka mga anak. Buwago na ko lang duwas Jimboy si Berna. Hoy, ikaw! Noon. Pagkinalog, oy! Sabay labot sa relasyon sa duha ta ka anak. Binuang man ang imo. Mudusla ko nimo. Di ka. Basta di ko nimo sugto lagi. Way kasal nilang duha. Way mahitabong kasal. Dili lagi ko nimo, mugus man ka. Wa lagi kay ikabuga. Mahimo pa. Tiko ko na nang imo, ay! Mahimo pa. Tiko ko. Sugtan ako. Ha? Luyahon ti ka. Layas! Layas ikong layas! Layas kay bastid ka! Layas! Uy! Tay! Maura! Di, kumusugot ka magkasal mo si Berna. Buwagi siya. Giango-ango ka naman taon, tay, uy. Hindi. May nahitabo na namon ni Berna. Busa din na mahimong iatras ang among kasal. Oo, basta. Oo, giango-ango na ko. Basta di kumusugot magkasal mo. Buwagi siya! Buwagi si Berna! Sama sa taon ka na ikaw, ipagan mong relasyon Jimboy Berna. Kung di ka sugtong sinahang Berna, ipagan din mo ilang relasyon. Uy, yung pag-apil-apil problema na mo, uy, Pablo! Igor kas pati na ko nun. Tiyo. Pandar ka buwanga ka. Ako ang tiyo. Ganina ga, noy ko niyo, karon magtiyo na yun mo bida sa di mo tiyo. Mabugos mo ng taon ka nasitay nga. Batan may gusto niya. Imo ni ibaga relasyon ng Jimboy Berna. Papati de ka. Yup! Iyo sa kita. Daling ka, da. Badaog ko tingkang buwanga ka. Uy. Tinuod ka de, sitay, gisugot ko ni mo? Ha? Sagot na lang, teka. Kinagsigig hilak si Berna. Kaya ka musugot nga. Panduslak. Makasal sila, Jimboy. Duslak na ni. Wala! Bantay bitaw ka. Bantay bitaw kag dili ka makakuan ha. Dili niya. Di ka makaduslak. Busbusan tagyud ka ikong. Gaya na ko ini. Gaya na ko anang kahimo ini. Wala ka hukot mo nila. Umi, oy. Ayaw inatag ba? Hoy! Ikong gilka na. Uy. Gilok. Gilok ka. Ayaw inatag. Lamtik siya, ha? Uy, ikuan ko na ni. Ikuan ko na. Ay, kapuya. Luya na ko ko. Si Luyod. Ako ang pagbatagbaw. Si Tay. Sige, ay nagtabo niya. Burakan ko pa na. Ano ni? Ay nagtabo ni. Dili na ko kong kapoy na ko. Undang na takong. Undang na ta. Kaya diyan nag-sex me. Nakakuha ko kaunom. Kaunom, oy. Surrender siya. Lupi ko na akong batanon. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Boni. Ginaingon, nahibaw ka ba? Ngangog magpagmahal, wa ka na estudyohe. Pero, di ako nakatuon mo. Pero gibaliwa lang nimo. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Bonnie, pila na katuig ang atong relasyon. Mag 8 years na. Yeah. Wa pa kita magplano kasal. Dili ko ito magdali, God. Naaram ko na simbahan. Kung ang pare, di mo na managan. Mao, pero masimula pa na lang tas kalendaryo yung paghihapon ta. Jim, nagtungha pa magod ta. Next year, mag-graduate naman tabon. Mo trabaho pa ta. Humanta mo graduate. Okay. Mama kay imong gusto. Ikay may baw. Gano'n bang nagdali mo ka? Mas may mo na nga makatigom na sa ta. Alas itong kami yun. Mas may ko na nga tarungon itong plano. Puhon ang atong kasal. Nagsabot ka ba, ha, love? Love ko no. Love ito, tika, Jim. Ano? Kung ang pagkipukas pagtuo, 8 years na itong relasyon. Ay, porbidang nga no magdali mo, God. Di mo na nindot biyang kami yung dali. Ay, maogyod bun eh. Nga naman, mabdos, Jem? O, di pa man ma. Pa, ambot nga no, nagkasulti siya na ako nga magbinyo na mi. Ay mo pagdali-dali, uy. Masig maparihas mo sa ubang magtiayon diha. Nga sayo kay nagminyo, unya nagbuwag ra po dayon kay wa man magkasinabot. Mao yun, mao.
Kami kasi mama ninyo, no? Niabot mi og napo katuig ang among panag-uya. Puna mi nagminyo, ha? Bugno o magalig yapon mi. Magbugno, gyud. Ilabi naghubog kang mouli. Unya, manimahong perfume ang imong gisulod. Sa pagkatsilosa lang yun. Silos gyud ko. Kay kung wa ta maidaran, mausay pagtukas imong bigas laing babae. Hilo Marites. Ida. Mauotas to mga anak. Nasabon niyon, mati ra ba na? Ma, di ako bilib ninyo, ma. Pa? Kaya sige mo away, pero naabag mo. Hindi away. Kung di pa ko kagwanta ning amahan ni mo buni, hagbay ra ni na akong gibiyaan, ha? Ala ko no, be. Sige ko no. Saway ko no, biya. Hapas, mubalik kag pagmangita ka na ko kay kinahanglan makasakong karinyong brutal. Di ba? Landa, oy! Kuya Buni, congratulations. Nag-graduate na ka sa engineering. Engineer na ka, Kuya Buni. Dili pa. Ha? Kinala pa ko pa take board. Una ko mamahimong hingpit ng engineer. Mangitas ko kasud lang sa baho. Aron ikaw sa ako papadanog eskwela, John. Maayo kayo, Kuya Bun. Abi na kog, magminyo na mo si Ate Jem. Dili pa. Kuya, nindutan niyo ni Ate James, ha? Ni-graduate na siya sa nursing si Ate Jem. Mo-board na siya, Kuya? Oo. Aron hingpit na siya mahimong nurse. Oo. Masulubon man akong nurse. Bonnie, maisulti ko nimo. Asa man na? Ha, Jim? Asa man? Mag-celebrate, ha? Sige, ako'y gasto. Mularga ko, Bonnie. Ha? Asa mo palarga? Mo bakasyon ka sa probinsya? Ganahan ko mo uban mo. Dili sa probinsya. Asa man di? Sa gawas sa nasod. Sorry, Bonnie, ha. Sa adlaw sa akong graduation, nadawat sad nako ang notice gikan sa gi-applyan akong agency para abroad. Bon, sorry gyud ha. Wa ko ikaw sultihi ini nga ni-apply ko para abroad. Kay basig dili ka musukot. Bonnie, ngano wa naman ka mo tingog? Nasugot ka na ako, ha? Bonnie? Bonnie, please, tubag ako. Sultihi ko sa ako rong gipahibaw nimo. Unsa ba ko itubag? Unsa ba ko isulti nimo? Nakilitan ko si mong gisulti karon. Bisag ako, Bonnie. Naglisod ko sa pagsulti nimo ini. Unya unsa may mo ikasulti? Kung maingon ko nga dili ko musugot nga mularga ka. Bonnie, Kung maingon kong ayaw pagpadayon sa paglarga sa gawas sa nasod. Kaya ito kadito panabaho. Musugot ka ba? Ha, Jim? kay dili ka masugot, Bonnie? Dili. Kaya dili ko gusto magpalayo ka. Dili, Jim. Uy! Unsa? Mularga sa laing nasod si Jim Bay Buni? Kuno? Oh? Anya, ilang kang biyaan, bay? Di ko musugot, bay. Love kaya ko si Jim. Dili ko gusto magkalagyo, minuwa. Adto ninuon siya mo serbisyo sa laing nasod. Dinhiyon ta sa Pilipinas siya mo serbisyo, kay Pinay gud siya. Dinhi sa Pilipinas siya mo graduate sa nursing. Karon nga nurse na siya, angay lang sa gyud unta nga sa iyang yutang natawhan siya mo serbisyo. Uy, hain naman si Bay Buni. Nawa man nagkalit. Bantugra nga, uway ni tubag na ako. O, saan man yung gipalit niya sa tindahan? Niyan siya paingon. Bay. Tagsa tayo niyo. Lungnik? Tagsata na? Oo, bay. O, ba ko sa kong kagulanan. Bay Buni. Basta mabiyaan ko ni Jim. Basta lamang huwag nagmahal. Hala, tagay. Bay Buni. Sir, mo close na mi. Kamu na lang duhang niya sa kong tindahan. Bye. Papauliyo na tayo ni Miss Guapa. Kay Sir Anang yung tindahan. Yes, tubong mainom. Mamaulit na lang tayo ba, Johnny? Manira na sila. Gingon. Ako, sir. Uy, ikaw, Diego pa? Oo, sir. Sama ka din eh. Sinaligan ko sa tag-iyay ning imnanan, sir. Okay. Uli lang may ko pa. Tanabay dyan. Uli ata. Kaya murag.
Nadlok ko na. Hindi mo na siya, nadlok siya na to. Gwapa na ba? Luoy kayo. Mamalig yata din eh. Labaras kong uwi. Hubog man iko gabi eh. May kay nagmata ka na, Buni. Ma? Ubog kay mong duha gabi is, John. Kapila na gud ni mahitabo, do. Sige lag panawag dinis ato, nangita ni mong imong uyab. Sabay yan tuyo. Balik-balik ko na po niya. Ang iya pagpananghin ako. Ngamular ka siya pengos gawas? Dili. Oh, sabi ba? Ngatoan na siya sa Manila, kaysa sunod si Mana, mularga na siya sa gawas. Unsa? Ano man? Igugma ko siya. Bisag yun sa ako siya hangyo. Gipugan akong di lang siya mularga. Hindi lang ko niya biyaan, pero nibiyaan yun. Sir. Sir, unsa may nahitabo nimo nga mihilak man kag maayo? Sorry, miss. Sorry. Nakarelate ko si mong gibati, sir. Og nakabati ko sa imong gisulti. Mari kag buang nga nakigsulti si botilya sa beer. Bitaw, ay lain nas pagsabot ha. Kailan ako ka pa? Oo, kay permi nagod mo din ni John nga mag-inom. Og kanang nahitabo nimo, nahitabo na po na nako. Gibiyaan po ko sa kong uyab. Milarga sa laing nasod kay laki. Gusto pa niya matapang siyang maginikanan. Mubaos ko no siya siyang parents kay mao kini nagpahuman niya og eskwela. Sakit kayo dihang mibiya siya nako. Kaslo no noon tami. Parehas ito kaagi si Gugmag, pa. Mao. Heartbroken ta parehas. Isa man, ba, urang buson ta ni. Ug okay ka. Panguyaban ka. Uy. Bonnie, nganong yaman ta din Pulos man ta mga heartbroken. Mao. Kikakos ko nimo. But ayaw. Si ayaw. Hindi ko ka na ko din niya ayaw. Saan magibiyaan tas ato mga mahal. Ay pag... Ay, niyon ta ni. Wala. Bintang dyan mo nga. Desi. Oo. Desi no. Desi. Oh, Desi. Desi. Uy. Ain mago. Niya patasod sa kwarto sa motel, Bon. May nahitabo na to gabi eh. Unsa man ang imo rin ako. Uyab tao, unsa man. No commitments. Sex only. Bonnie. Unsa man ka bay Buni? Naghusa man ka? Pila na kababay ang gidali mo sa motel? Ang uban, imo pang dadoon sa inyo og jerjeron lang. Na dayon kag ingon nga no commitment, sex only. Unsa man taon ka bay Buni oy? Unsa man ang imo sa babay? Ha? Tilaw-tilaw. Unsa? Dili na ko gusto commitment. Uyab? No way. E mo rin hapon. Pasakitan lang ko. Biyaan lang po ko. Sama sige mong gym na ko. Sakit kayo. Bay, ayaw iamong ang tanang mga babae. Pareha silang tanan. Bay Buni, lahi si Daisy. Buutan siya. Ayaw siya pasakiti. Sige, kaingon ko na. Parihas ang tanang mga babae. I hate women. Shit nilang tanan. Tilaw-tilaw na yung ako ka dyan. Tilaw-tilaw. Uy. Bisag yun saan ko siya paghangyo. Bisag yun saan ko siya nga pakiluoy. Aro maluoy siya nako. Og di na siya mularga pa sa gawas. Aro madabaho. Pero gibaliwa niya ang tanan. Iya kong gibihaan. Perti gubaas kong utok usaghan sa pagbiya. Mao nga sa akong kasagmuyo. Ag akong gibuhat sa mga babae. Gitilaw-tilawan ko lang sila. Tilaw-tilaw na lining ako ron. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Saldo, ginaingon. Digid maayo nga magtubay ka sa babae nga wa kay gusto bisan gamay. Kay kung makurner ka, og siya ang imong madayon, o ibo ka na lang sa pagmahay,
Ano nga itabo sa akong kinabuhi nga di yun ako mahimong mahikalimtan. Oh, ganda. Ular ka sa sulat daw ang imong uyab sa Manila. Wala kay pa eh. Balik ko sa kabuwan gid siya dito sa Manila pa. Ya, dadun sa igsuon. Ito na, ugma. Check-in mig motel ugma. Magtagbaw mig ugma eh. Kay usa ka buwan nga di gid mi magkita. Kung wala unya din ni ang imong uyab, mapachansing sa ninyo si Juan Sali. Naunsan sa... Mga akong paniido. Ay, bahala na sali eh. Kadagan sa lalaki nga uyab diya. Nga nung diri pa mo siya na ako nga kagusto eh. Di ko magpadaan ng sali pa. Dili jud. Buol na lang ko sa bahay nila ni Helen. Ni aligi ko. Mission ako. Mayroon na siya na. Masimilakaw to. Salamat. Siyang may abli sa gate. Dong Saldo! Day! Abi na ko milakaw ba? Kay, gitawagan di ka, off man ka. Lupat ko, uy, nag-charge ko. Oo. Ang imong auto, di lang ni mo isu diris garage. Dili na lang. Manlakaw mo ta. Check-in man taron. Ay, ako sa mga kamulang sa Manila. Mag-visit ni Sean. Excited. Ano lang ta sabay? Sa amo ba? Ako naman nung usa. Hada namang auto ni mo. Tara. Mo ba? Ano tayo sa Kay ikaw hindi ko sarong sa inyo. Sige, kay lami na kayo day. Basta ko, ginaping ako. Uy! Ato pa sa akong kwarto. Tara tayo sa auto. Sa kabuan mo ka rin. Usman. Makita. Huwag ka ni tubig ni kayo ha. Wala ka na sa Manila. Ay, aning Ayaw gunit. Diyan, ano yung sulti ni Sally ni mo pa? Ay, lagi nak. Karong kuno nga, wadi ni imong uyab. Andam ko sa hindi pa niyo. Pagmisitan ko kanina sa ila kay sugtong kaday niya. Ay, hindi siguro ko anda. Ang tanda mo, ang doon. Gaming nga nung magubay nga, wala na akong uyab. Karong gani o, tanawan niya o. Pwerte ng gahaya sa kuo. Uy! Tanawan sa tanin mo eh. Tanawan ko Hindi nga uyab, tanawan lang. Tanawan ko mo eh. Oo, Hindi, mga gani. Kung tanawa, wala na. Kamay, pagka kita tanap mo. Kumuna siya. Sulti pang nagagya. Panguyabay siya eh. Siya magpilmonte sa gibate mo kay Law. Ha? Malino? Unsay? Malagay ito ang sali sila. Siya Romusa sila ha. Lami arat sali eh. Tanaw ko ng bayana. Kung di ganin na virgin, pero hugot pa kayo na ba? Igo niyo, sulirap yung mata na ba? Uy! Nga naman yung sex boy. Pagtaon na ba yung nawa na akong uyabay? Maayo ka ba nga ako sa primuntan ba? Agtuon ako siya sa ilabay? Ha? Aron pahangawan ako sa akong dibati kong kahidlaw? Uy! Ay, ang tuwa lagi karon tayo, nagpaabot sa nimo. Sabi, sige. Sige. Karon dayon bay. Muadto ko sa ila. Bay Lino. Adtuon ko siya sa ila. Sally? Salamat ha nga ni Aka. Dali, dayon diri sa sudong. Salamat. Kanipis ay yung silinang gisulo ba ya? Lakram niyang do ka boobs nga way bra. Ugwa sa si Pante. Uy. Ano ka? Imo mo ko kung gitutukag maayo. Kining... Ala, uy, nipis baya ka ni akong gisulog nga si Nina Sal. Lakra ka nga akong ubos nga akong panty, no? Lakram itong ubos ni mo. Uy, Pante, klaro kayo na. Iting itumas imong ko, ano? Kalimot ko, awan ko nagpanty tuod. Nalimot ka kay Pante. Kaya ko ga panty ko. Lamian mo tanaw na. Di na madada. Tana sa sud sa inyo din, ha? Ikaw ron kang usar diri sa inyo ron. Tara, sud ta. Ha? Ay, sige. Mag-unsa data.
Ha? Ang chata. Mangutana pag ka imo bitaw ko gipare kay maglik na dali na. Di na mada. Dali. Kalimot manggi ko ako'y panty. Uy. Dirita. Ay. I love you, no, you dong. I love you. I love you, dali. Imo maguggiw po akong kasunis. Hindi ay, magkasunis pa ka? Sige, buot anan. Ang ana ba? Wow. Oh, nilang ka. Ayun, apyura. Agay, kalabi. Ni mo hapyura eh. Oh, muni akong ganahan. Walang saking laktan. Nisod na mas akong bakba. Chris, opus, bere. Uy. Kapuya eh. 5 ka raang ginato nakuha eh. 5 ka round, kapoy na. Gamaya day ni mong lahutay, uy. Kuha ko exercise na eh. Pero happy kay ko. Tungod kay love ta ka. Pero di biya ta uyab ha. Igo na ta nga nagpahungaw sa kahidlaw. Dili bitaw ta uyab. Pero kay may nahitabo naman nato. Kinahanglan nga pakaslan ko nimo. Usa? Uy! Katuray tabo 5 ka round. Niya pakaslan na dahin ka? Di ko uy. Dili ko. Wa taon kay gusto nimo bisang gamay uy. Di ay? Ina. Sarong. Uy. Ulo! Kinsa man mo? Tulog ka taong armado nga nagtiyon ako sa ilang armas. Kinsa man na sila day? Niyam na sila diresot. Silang mga iagaw, uy. Gani mo na muso na mo. Okay na, uy. Iagaw ra bitaw na nako. Ipagkagay ta? Okay na lang na. Pulos naman na sila killer. Killer? Killer na sila. Among igagaw. Usa! O kagahuman. Huwag doon na magpatay. Ang imong mga kaliwat. Usa! Iloko! Uy. Medyo naipit yung kuba. Tungod sa akong kahadlok ngayon akong patyon, wagi ko na mo yun. Ngoto, gusto ko pakasal kang sali nga. Bisaw ako'y gusto niya. Nakasal ko sa babae nga wa ko'y gusto bisan gamay. Uy. Medyo naipit yung kuba. Maoto mga listeners no. Atong Palmay Drama Completion Part 49. Ug usbo na kong listeners, Happy New Year sa inyong tanan. O katong mga bago na kong subscribers, Happy New Year po no. Ug salamat kayo. O katong wala pa nakasubscribe, paliog lang subscribe para madasig ta mga listeners. O usbo na ko. Ug salamat kayo Music Lover Mix sa imong pagsunod sa atong drama. O kang Oscar Abayadog, salamat kayo. O kang Marisa Hilua, salamat kayo sa imong pagsunod sa atong drama. Diya sa Saudi Arabia, salamat kanimo. O si Benji Kasyong, salamat kayo. O Rumi Boy, salamat kayo sa imong pagsunod sa atong drama. O Lisaldi Lingkit, sa Bukidnon, salamat sa imong pagpaminaw. Sumana ko, Happy New Year, daghan kang salamat.